Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan (LCP). I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. Laging handa! Laging handa! Baha, tagtuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong
kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit, mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang madadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit, mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Hello po, welcome po muli sa ating panghapong sesyon, sa ating ginagawa pong pagsasanay patungkol nga po sa ating Parents Training and Orientation. Ngayon po ay August 13, 2020 at ngayon po ay live na live tayo sa ating Facebook page at saka sa ating YouTube channel. Ang inyo pong natunghayan na mga advocacy video ay patungkol po sa ating nararanasang COVID-19 and of course, yung atin din pong kahandaan para sa mga disasters na dumarating po sa ating lugar o sa ating bayan. Ano po? But ganun pa man ay nagpapasalamat po kami doon sa gumawa po ng video niyan. Of course, nagmula po yan sa ating ESSD. Maraming salamat po to the team of Dr. Warlito Ihua dahil po pinahiram nila sa atin ang video na yun na kung saan yun nga po ay mga advocacy videos na from time to time ay mapapanood nyo rin po. And of course, ngayon po ay panghapong sesyon. Magsasagawa na po tayo ng panibagong mga pagtatalakayan patungkol nga po sa gagawin po nating pagsasanay sa hapong ito. Ano po? At ipapakilala ko po ngayon sa inyo ang ating mga tagapagsanay sa hapong ito. Dodge, kindly display the PowerPoint, please. For this afternoon po, ang ating makakasamang mga tagpagsanay ay mula po sa Division of Davao del Sur, si Dr. Joy A. Bariquet, isang Education Program Supervisor po at the same time, ang Division Reading Coordinator po ng Department of Education, Division of Davao del Sur, na magtatalakay po sa atin ang first phase, the Reading Readiness Learning to Read phase. And of course, susundan po yan ang ating pangalawang tagapagsanay mula naman po sa Pagsabangan Elementary School. Ang ating principal po dyan, si Gemma C. Mabalot, si Dr. Gemma C. Mabalot. Siya po ay tatalakay para sa partnership and linkages in the implementation of reading program and the second phase of reading, which is the Reading to Learn phase. And of course, para po sa pangatlong tagapagsanay natin o facilitator natin sa hapong ito ay ang ating Education Program Supervisor sa ating Curriculum and Learning Management Division dito po sa DepEd Regional Office 11, si Dr. Mary Jane M. Mejorada na magtatalakay naman po sa atin ng the Big Six Components in Reading. Ayan, maraming salamat. And of course, nais po namin ipaalam sa lahat po ng mga nanonood sa amin ngayon, sa lahat po ng mga parents na, again, ang links po ng ating live ay makikita nyo rin po sa ating Facebook page ng CLMD po na nakapost mismo sa top portion or nakapin on top po sa ating FB page na fb.com/clmddepedroxi. At gayon din po, live na live din po tayo sa ating YouTube channel na CLMD 11 DepEd. Ayan po. Yan po ang ating YouTube channel at the same time, ito naman po ang ating Facebook page. Andyan po ang mga links, maaari nyo po yan i-click at automatically po kayo ay dadalhin doon sa ating live platform na kung saan nga po ay nagsasagawa tayo ngayon ng ating live na pagsasanay para po sa inyo na aming mga parents sa buong Rehiyon 11. Nais po lamang namin pasalamatan lahat po ng
sumubaybay at nanood sa amin kanina. Umabot po tayo ng 35,000 views all over the region. Kasama rin po, actually hindi lang po sa buong rehiyon kasi nga po live tayo sa ating social media. So ibig sabihin po buong mundo din po ang nanonood dahil meron din po kami nababasa mga komento na sila po ay mula sa ibang bansa. Maraming salamat sa tanan nga mga ginikanan nga padayon nga nakigbisog o nakitimbaya kanamo karong hapuna. O para sugdan ang atong talakayan karong hapon, magsugod na kita sa atong unang speaker, of course, si Dr. Joy Barikit nga magpaila sa ato ang or maghatag sa atong impormasyon patungkol nga po sa ating first phase ng reading readiness o kahandaan sa pagbasa. Ito po ay learning to read phase. Controller? Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan LCP. I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Welcome to CLMD. Laging handa. Laging handa. Bahatag tuyot sunog lindol bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras. Kaya naman hindi na dapat hintayin. Great morning, everyone. My profound gratitude to Regional Director Evelyn Fitalvero for allowing me to share the little knowledge I have on early reading development. My sincere appreciation to the Chief of the CLMD, Dr. Janet Veloso, Dr. Mary Jean Mejorada, Dr. Annalisa Almazan. Likewise to the FTAG Chief, Dr. Jean Aldiger, for coming up with this worthy project. Hats off to our Schools Division Superintendent, Dr. Nelson Lopez, ASDS Marilyn Hidoyo, the LR Manager, Sir Christopher Felipe, and the Chief of CID, Ma'am Cherilyn Cometa. Thank you so much for your outstanding support. Today, I'm going to take up Reading Readiness, the Learning to Read phase. Pursuant to DepEd Memorandum Number 173, Series of 2019, signed by Secretary Leonor Briones, all DepEd personnel are mandated to strengthen the Every Child a Reader program under the 3Bs initiative, Bawat Bata Bumabasa program. Appertaining to this directive, DepEd Regional Director Evelyn Fitalvero instructed all intrinsic and extrinsic stakeholders
to intensify the advocacy for reading through the renewed commitment of everyone to make every child a reader. So, what is reading? According to the Webster Dictionary, reading is defined as a cognitive process that involves decoding symbols to arrive at meaning, which means this requires thorough thinking. What are the prerequisite skills in early reading development? These are listening, viewing, and speaking. For everyone to know, lack of any of this skill would be tantamount to reading failure. That's why all teachers must enhance listening, the listening skills, the viewing skills, and the speaking skills of every learner. As you have observed, as we all have observed, in the kindergarten classes, there are storytelling sessions which is geared towards the development of listening, viewing, and speaking. There are two phases in reading development. Phase 1 is termed as L to R phase, or learning to read phase. Phase 2 is reading to learn phase, R to L phase, or reading to learn phase, which will be taken up by my partner in a short while, Dr. Mabalod from Tagum City. So at this moment in time, we will be taking up learning to read phase. So the question is, how do we prepare our students, our young learners, to become readers? In early reading development, in order for us to prepare our young learners to be able to read, these are the prerequisite skills: decoding and understanding. Decoding and understanding are key prerequisite skills in early reading development. What are the steps in decoding process? First is directionality. Before anything else, before we let our students read from a book, we have to strengthen the left to right eye movement of the learner. How do we do that? At home or in school, teachers or parents, guardians may start with real objects that are found in the environment to make learning more meaningful. For example, in the presentation, we can see that Pedro is going to the house. The child may use his or her finger to point out where Pedro is going. That would be directionality from left to right, in order to strengthen the left to right eye span of the learner. Another example of directionality, in the presentation, we can see a bird flying up high to the tree. And we ask the learner, in mother tongue, we would ask the learner, asa padulong ang langgam? To develop directionality, the child then uses his or her finger to guide the bird from left to right, in order to develop directionality. Another next step is visual discrimination, or viewing skill, that is identifying similarities and differences. How? How do we do that? Start with real objects that are found in the environment, which learners can manipulate. Teachers or parents, guardians may use stones, leaves, or anything that is found in the environment for the students to know which of that things are different and which of these things are similar. In the presentation, we have 3 bananas. The parent may ask, or
the teacher may ask which objects are the same or which objects are different. In the mother tongue, you would wonder why I say mother tongue because the vehicle in early reading development in kinder, grade 1, grade 2, and grade 3 is mother tongue. Why do we use mother tongue? For purposes of understanding. So, again, in mother tongue, we would ask, asa sa mga butang ang pariho, asa man diha ang dili pariho. Using real objects, in the screen you could see bananas which abound in the environment. Next, another example of visual discrimination. In the screen you could find chairs and a table. Sa balay ninyo, mga ginikanan, or sa inyong classroom, pwedeng tapukon ang duha ka bangko o isa ka lamesa and then arrange that from left to right. Again, to develop the left to right eye movement of the learner. Asa sa mga butang ang pariho, asa sa mga butang ang dili pariho. Again, that is visual discrimination. Another step in the decoding process is logographic transfer. Logographic transfer, which is identifying familiar signage. If you notice, while watching TV, your 2 or 3-year-old child would say, Mama, McDonald. Does it mean that I spell the word McDonald? No. But why is it that a child is able to identify McDonald from the TV screen? Because of familiarity in print. Then another logo in the screen, Jollibee. Your 2 or 3-year-old kid would say, Mommy, Jollibee. Does that mean that your child can spell the word Jollibee? Of course not. But then why is it that he or she is able to identify Jollibee? Because of familiarity in print. Logographic transfer. Samtang nagkutaw kag Milo or samtang nagkutaw kag Ovaltine, ang mata, mayon siya, Mommy, Milo. Does that mean that your 2-year-old or 3-year-old daughter knows the spelling of Milo? No. But why is it that he or she can identify the word Milo or Ovaltine? It's because of familiarity in print. That is termed as logographic transfer. That's why in the classrooms, it is necessary that there should be plenty of signages so that students will be able to read that. Through familiarity in print or logographic transfer, the child would be able to know that in the door, nakaplastar din ha, welcome, the child will be able to identify that that is welcome as based on what he or she listened to from the teacher. Eventually, when the time comes that he or she is able to read, he will say, welcome di ay nagsugod sa WELCOME. That is logographic transfer or familiarity in print. Next, we come to understanding. Understanding sounds in the environment. And the academic would term that phonological awareness. Phonological awareness or attentive listening on the sounds of the environment. If you notice, there are plenty of sounds in the environment. I tell you, all the sounds in the environment has a corresponding letter sound. For example, when the child wakes up in the morning and hears the cat mewing, ana ang cat sa Bisaya, kay Bisaya man ang iring, ana siya, meow, meow. Ang tingog sa iring, ang unang tingog, meow, that would be NG. Tingog sa iring, nagsugod sa meow, NG. Next, makadungog na po siyang aw-aw sa iro. Nya kay Bisaya man ang iro, mingon ang iro nga, aw-aw! Ang sinugdanan sa tingog sa iro, So, that proves that every sound in the environment has a corresponding letter sound. And this lesson are the very first lessons in
kindergarten, and in grade 1. Why is this necessary? Nganong dili ka siya skip ngayon ang teacher nga dali na ko na itudlo kay kabalo na sila ano. This must be taught for the children to understand that every sound in the environment has a corresponding letter sound. That is phonological awareness. Next, understanding that each letter has corresponding letter sound or phonemic awareness. Recognize, understand, and master the letters and their corresponding letter sound. So each learner must be able to recognize, understand, and master the letters and the corresponding letter sound. Failure of the teacher to do this would be failure for life. Yes, you heard it right. Failure of the teacher to embed phonemic awareness among the learners is failure to life because it is the responsibility of the kindergarten teacher as well as the grade 1 teacher to instill phonemic awareness, the letters, the sound of the letters. How? How do you do that? It can be done through songs. It can be done through rhymes. For example, in the screen, you would find letter M, big letter M and small letter M. How does the teacher teach this? Ipakita sa teacher ang big letter M, dayon ang small letter M. Niya, ang tingog niya, ang term ana is graphophonemics, grapho, the letter, phonemics, the letter sound. So, ipakita niya ang dako nga letter M, ug ang gamay nga letter M, kung si teacher nasa kindergarten ug sa grade 1, kay ilaha maning responsibility ang graphophonemics. So, kung saan man nga ma-memorize sa bata ang graphophonemics, this must be taught individually, one at a time, for mastery learning. We move on to the teaching of letter T. In the screen, we will find that the letter T is with the small t. So the teacher will say, this is the big letter T, this is the small letter T. In Bisaya, because MTB is the vehicle in kinder and in grade 1, ang kindergarten teacher, mayon siya, mao ni ang dako nga letra nga T, mao ni siya ang gamay nga letra nga T, kunya ang tingog ani niya, yan ay nakita nato na ay talong. Ang sinuganan sa pangalan sa talong, ano siya. So, sige daw, Vic, kanang nagtanaw daw diha, ang say tingog sa letter T, kunya ang sinuganan sa talong. Okay, very good. So again, this must be taught individually for mastery learning. Next is letter S. Mingon ang teacher, mao ni ang dako nga letra nga S, mao ni ang dako nga letra, gamay nga letra nga S. Kunya, ang tingog niya, magpakita og tinuod jud nga object nga sabon or picture sa sabon, kunya mangutana unsay unang tingog sa pangalan ani. So mga bata, sabon ang sinuganan. So kitang tanan, ang tingog sa letter S, correct. Nya, letter Y, mauni ang dako nga letra nga Y, mauni ang gamay nga letra nga Y. Anaon mo na siya, pagtudlo, no? Again, balik ko na ko, one letter at a time for mastery learning. Unsa may tingog sa letter Y? Tama, ang tingog sa letter Y, yi. Kumparison siya niya. Karon ang nasa screen, yuta man. So, ang yuta, ang sinugdanan sa iyang pangalan, yi. Gisundan sa yu, ta, yuta. Oh, so, ang tingog sa letter Y, yi. Kitang tanan, ang tingog sa letter Y, yi. Sunod, letter K. Ipakita sa maestra o sa ginikanan kung nanay module
Mao ni ang dako nga letra nga K. Mao ni ang gamay nga letra nga K. Nya na ay kamote, kung yung tag kamote, ang unsa may sinugdanan niya. Tama, mo na'y tingog sa letra nga K. Sunod, letter N. Ang dako nga letra nga N ug ang gamay nga letra nga N. Unsa man ang iyang tingog? Sama sa pangalan sa nangka. Ang sinugdanan sa nangka, Nya, sunod, letter L. Dako nga letra nga L ug gamay nga letra nga L. Ang tingog niya, L. Unya, naa sa screen, makita na to, sa module ko niya sa mga bata, makita na to, langgam. Mayingon day tag langgam ang sinugdanan, L. Ako na pong usbon, nganong nagbinisaya man ko, nganong mother tongue akong gigamit. Kay sa kinder o sa grade 1, ang pagsugod sa pagbasa, ang vehicle or ang medium of instruction na gigamit is mother tongue. Aron masabtan sa mga bata. Sunod, letter P. Mao ni ang dako nga letra nga P, mao ni ang gamay nga letra nga P. Ang tingog, nasa screen makita nato pala. So, umingon day ang bata og pala, ang sinigdanan din niya pala. Next is letter B. Mao ni ang dako nga letra nga B, mao na ang gamay nga letra nga B. Unya, nakita diha, baso. So, ang bata, inigunit niya sa baso, maingon siya nga, ang sinugdanan dahil sa baso, stop sound siya, so ang tingog nasa sulod, dili ba. Kaya kung parisa niya siya, may siya bao. So, ang sound sa letter B, stop sound, pasabot nasa sulod, ang tingog, Next is letter G. Mao ni ang dako nga letra nga G. Mao ni ang gamay nga letra nga G. Ang tingog, unya, makakita siya gunting, ang bata maingon. Ang sinugdanan di ay sa pangalan sa gunting is Sikitang tanan, kung sa'y tingog sa letter G, very good. Sunod, ang letra nga D. Mao ni siya ang dako nga letra nga D. Mupuna siya ang gamay nga letra nga D. Makikita ang bata og dahon, ngayon siya dahon. Ang sinugdanan di ay sa pangalan sa dahon. Next is letter H. Big letter H and small letter H. Ang pangalan di ay sa hagdan nagsugod sa letter H. Ang tingog sa letter H, again, ang tingog sa letter H, hagdan. Hagdan. So, ang sinugdanan sa tingog, sa hagdan is, akong balik ko na punugusab na ang pagtudlo sa letra one at a time. Dili dunganon. Kung karong si manahuna letter H, all the way until sa Friday letter H. Ayaw sa gula for mastery learning. Next, W. Mao ni siya ang dako nga letra nga W, mao na siya ang letra nga gamay nga W. Karon, ang tingog niya, woo. Ang tingog di ay sa W, woo. Makakita siya buwati, mingon siya, wati, woo, wati. Ang tingog sa W, woo. Bisan pa sa English, ang tingog sa W, woo, gihapon, watch. Watch. Woo, gihapon. Ang tingog sa letra, mao gihapon, bisan ka man adto sa English. Woo, W, letter W, the sound is woo. Next, letter R. Ang tingog, ang muna ang dako nga letra nga R, muna ang gamay nga letra nga R, unya ang tingog niya, R, as in, radyo, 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 R. Okay? And then, sa atong mother tongue, naatay letter nga NG, naatay dako nga letra nga NG, naatay gamay nga letra nga NG, ang tingog niya sa NG, So, ang bata, makakita, ngipon, may siya ang tingog na isang NG, sa letra nga NG, So, ang ngipon, ang sinugdanan,
There are 15 consonants in the mother tongue, as well as in Filipino alphabet. Um, these are these consonants are termed in the Bisaya, tawag na niya katingo, katingo. And then the vowel sounds are termed as patingo. The vowel sounds, there are 5 vowel sounds in mother tongue, of course, as well as in Filipino and in English. That is a, letter A, sounded as a in the mother tongue. Letter E, sounded as e in mother tongue. Letter I, sounded as E. Letter O, sounded as U. Letter U, sounded as U. Now let us take this individually. A. For example, today until Friday, the students will be learning letter A. So this is the big letter A and this is the small letter A. Ang tingog niya sa Bisaya o sa Filipino, ang tingog niya, and short sound in English, ang tingog niya A. So makakita siyang asin, inigunit sa bata sa asin, bisan naa sa balay mga ginikanan, ang asin nagsugod sa A. Pwedeng kantahon, ang asin nagsugod sa A, ang asin nagsugod sa A, dali na mo mga tata, ang asin nagsugod sa A for mastery learning. Next, E. Big letter E, small letter E, unya, diri, makita nato sa screen, sa Bisaya, elepante, nga nagsugod sa E. So mga bata, makakita siya sa TV o elepante, nga siya, ay, nagsugod mo na sa E. Pwede po kantahon, ang ngalan sa elepante nagsugod sa E. Ang ngalan sa elepante nagsugod sa E. Dali na mo mangantata. Ang ngalan sa elepante nagsugod sa E. Oh, that's for mastery learning. So for 1 week, balik-balikon. Wala gi question nga nung di makamemorize. Sunod, letter I. Big letter I, small letter I. Ang tingog sa Bisaya or sa Filipino, ang tingog ani E, isda. E, isda. Next, letter O. Dako nga litra nga O, gamay nga litra nga O. Sunod, ang pangalan dahil sa okra, nagsugod sa O. Sa mga bata, for that week, kung nasa balay, mingon sige ni kanan, mingon ang mama, sige daw dudong, sige daw inday, pangitag butang, nagsugod sa O. Mama ka ng okra. Oh. Next, letter U. Big letter U, small letter U. Pero ang tingog, U. Sa mother tongue o sa Filipino, short sound po niya U gihapon sa English. So that is ulan. So kung uulan, ngayon ang mga bata, hala, nag-ulan. Ang sinudanan sa pangalan sa ulan, U. So these are the 5 vowels in mother tongue and in Filipino. Sa Bisaya, ang tawag anak niya patingog. So all in mother tongue, there are 15 katingog consonants and there are 5 patingog, which is vowel sound. Ako lang pong i-repeat, and I would like to reiterate that these sounds, letter sounds, are very necessary, which should be embedded among our learners. Because every word that comes from our mouth has a corresponding letter sounds. Failure of the teacher to teach the sounds of the letters in the alphabet is tantamount to failure for life. Who is responsible in teaching graphophonemics, the letter and the letter sound? The kinder teacher, the grade 1 teacher. This will be followed up in grade 2 and in grade 3. Do you expect that the grade 4 teacher will do the graphophonemics? Grade 4 na, may yung paghihapon siya, and men, can, and can. Take note, graphophonemics starts in kinder and in grade 1. Next is word recognition. Understanding that when letters are combined into syllables, one can produce a word and a phrase. For example, ang tingog nga parisan og a, mahimong ma. Butangan siya og
Parisan og a, ta, mahimo siyang mata. It is important that a child can memorize the letter sound so that when he or she is encounters the word mata, ang pagbasa na niya, mayroon na siya, ano? Mata. So, mata, yan ang uusahon. Butangan og a, og ang mata. So, the moment the child memorizes the letter sound, it will be very easy for him or her to decode. Take note, mga ginikanan o mga maestra, unless, and I would like to reiterate, unless the child is able to memorize the letter and the letter sounds, failure of the teacher to imbibe that among the learners is, again, failure for life. So dapat, akong balikon, kinder teachers, grade 1 teachers, pa-memorize ang tingog sa letra para dali na sila makadecode. Nakita sila og a, may siyag sa. Butangan og a, sapa. Karon kita siyag a og yang sumpayon ang. Nakita siyag d, a, k, dakong. Ang dakong sapa, mabasa niya. Why? Bisag wala pa yung picture, makakita siya, mabasa niya, ma-decode niya nga naman. Kaya nakamemorize sa tingog sa letra. And then, makita na iyang pangalan Rowena. Once nakamemorize sa tingog sa letra, inigtanaw niya sa iyang pangalan, ay, ang ako din pangalan, Rowena, Rowena. Na-identify niya ang pangalan, tungod kayo nakamemorize sa tingog sa letra. Yang apelyido, Reyes. Kung na-memorize ang tingog sa letra, Reyes, madi akong apelyido, Reyes. Na-decode niya kay na-memorize ang tingog sa letra. Dili na mangugat si teacher nga, imong pangalan, Rowena Reyes, basahan na, Rowena Reyes. Pero kay tungod na-memorize ang tingog sa letra, makabasa na siya. So that is the very secret, dili na secret karon, why our children can read. It's because they have memorized the letter and the corresponding letter sounds, which leads to word recognition. Another example, la, ba, nang, laba, nang laba. So, by decoding the sounds, the child is able to read the words. And from there on, it will be very easy for the learner to read any sentence because he has a rich background of graphophonemics, the letter and the letter sound. Si mama ng laba. Here in the picture, one-liner sentence. Si mama ng laba sa dakong sapa. So mabasa niya. Why? Anong mabasa man niya? Because of the knowledge embedded in each learner. Graphophonemics, the letter and the letter sound. So mingon siya, ang pagbasa sa bata nga bago pa naka-memorize sa tingog sa letra, ano niya pagbasa? Si mama ng laba sa dakong sapa. Anaon niya pagbasa kay nga naman ang tingog man sa letra ang nag-guide niya sa pag-decode. But then later, iyan na ning usahon. Si mama ng laba sa dakong sapa. Where is understanding? The moment si teacher nangutana, kinsa ang nanglaba sa sapa? Klaro, makatubag ang bata, si mama. Nga naman, kay nakasabot siya, tungod kay ang iyang vehicle, ang gigamit nga language is iyang kaugalingon na pinulungan, which is mother tongue. Going back to mother tongue, how do you define that? Mother tongue is the language at home. Again, mother tongue is the language spoken at home. For example, in one's abode,
the parent speaks Filipino. Then, if the child understands Filipino, because that is the language spoken by the parents, that is their mother tongue. Ayaw pugsa ang Bisaya nila, kay ang iyang ginikanan, suguon siya, kunin mo yung sapatos, kunin mo yung damit. That's Filipino. Unya, pugson jud nimong pabinisaya, nga ang mother tongue nila, Filipino man. So again, what is mother tongue? I would like to stress that is the language being spoken at home. In a private school, for example, mingon yung mama nga, hey, wake up! It's Monday. The child would wake up and say, Ma, what's for breakfast? Awayo ni mo ang ginikanan nga nang gitudluan nila in English? No, it is their mother tongue. Kaya mo may nasabtan sa bata. Og ingnon nimo nga, hoy, kaligo dito, wa siya kasabot, kinaandan man gid niya nga, mingon yung mama, hey, child, wake up, you take a bath. Mingon ka nga, hoy, bata, kaligo, wa siya kasabot, kaya di mo na niyang mother tongue. So, there is a big misconception of the word mother tongue. Again, for everyone to know, mother tongue is the language spoken at home. Whether it's Ilocano, Pakastajay Bangar, or whether it's Ilonggo, whether it's Waray, or Blaan, whatever is the language at home, that is their mother tongue. Next. But since here in Davao del Sur, which is 75% of the population speaks Bisaya. So I am using Cebuanong Binisaya as our, it's not really Cebuanong Binisaya, but our own Dabaweñong Binisaya. That's why I am using this Bisaya, because that is the common language being spoken here in our province. So, nilangoy ang pato sa sapa. But for a learner who just learned how to decode using graphophonetics, the child would read this as nilangoy ang pato sa sapa. He or she would read it that way because of the rich background of graphophonetics. However, iyahan ng balikod ug basa, iyahan ng ipunon, nilangoy ang pato sa sapa. So the teacher would ask, nagunsa ang pato sa sapa? Instantly naadayoy comprehension. Nagunsa ang pato sa sapa. Nilangoy, ana ang bata. There it is, comprehension. One-liner sentence, but then there is already comprehension. For us, as adults, one-liner sentence is merely one-liner sentence. But for a child, for the eyes of the child, one-liner sentence is already a story. I would like to stress, one-liner sentence for a kinder child, for a preschooler, or for a grade 1 learner, one-liner sentence is already a story to them. For us adults, it's merely one-liner sentence. But for them, that is already a story. Why? Maka-answer naman siya sa comprehension question na, kinsa ang nilangoy? Ang pato. That is noting details. Diin man ang pato. Sa sapa. Oh, again, noting details. Nagunsa siya dito. Nilangoy. So, those are questions on noting details. And yet, it is a one-liner sentence for us, but for the students, for the young preschoolers, this is already a story to them. In English, we dwell with patterns. That's why we have the at family, the N family, the it family. Example here in the screen, at family, mat, rat, hat. The child would readily decode and read this because of the rich background in graphophonetics. So, for a child to read this, amana siya. The child would say, mat, mat, and then finally, he or she would say, mat. Then, next, he or she would read this, he or she would decode this, rahat, rahat, and then he or she would say rat, and then hat. He or she would say hat, hat, and then
And then hat. See the importance of graphophonetics. Once it is embedded in each learner's, he or she could read very well, whether it's English, Filipino, or of course the mother tongue. And then one-liner sentence. The rat and the hat is on the mat. For a child who has just learned how to decode, he or she would read it this way. The rat and the hat is on the mat. The here is a sight word. Sight words are those words which needs to be memorized in order for the child to read. Again, the in the sentence is a sight word. Why is it termed a sight word? Because this has to be memorized in order for the child to read. So the rat and the hat is on the mat. Rat, hat, and mat are pattern words. So right after reading this sentence follows comprehension question. What is on the mat? The rat, the child would answer. The hat, another child would answer. In English, we dwell on patterns. So for example, here in the screen, on the screen, at family. The most that you can give for mastery learning is 3 words. So for example here, mat, rat, hat. And we use this into a sentence. The rat and the hat are on the mat. Followed with comprehension question. Immediately followed with comprehension question. So, what are on the mat? And the child would say, the rat, the hat. And then, where are the rat and the hat? And they would answer, on the mat. Those are noting details. See, merely one-liner sentence, but the teacher can already ask questions on noting details. Another example on word patterns is and family. Example here, den. Den is the name of a person. Ten and pen. We use this in a sentence. Den has 10 pens, followed by a comprehension question. The teacher would ask, who has 10 pens? And the child will answer, the learner will answer, Den. What does Den have? 10 pens. So, in a one-liner sentence, the teacher can generate questions on noting details. Next, we move on to punctuation awareness. This is the understanding that punctuation marks leads to better fluency. Most often, we hear teachers complaining that our students do not know how to read fluently. It is because punctuation marks are not embedded in them. As young as kindergarten, grade 1, grade 2, and grade 3, learners must know the different functions of punctuation marks. Example, period. In other countries, like Dr. Jane Aldiger told me, in Australia, it is termed as full stop. Period is termed as full stop. Why? Why is it termed full stop? It's because in a sentence, when the child sees the period mark there, that is an indicator for him or her to stop. That's why period is termed as full stop. So when the child reads, for example, Danny has a new ball pen. When he finds out that there's a period in there, he would end. So that is how the child would read. So if punctuation mark is not embedded in them, mudiretso na siyang basa. So makabasa siya, mayroon siya for example nga, mother goes to market every day, she buys food, without bothering to stop. Why? Because the punctuation mark is not embedded in the child.
So that's why it is very necessary that as young as kindergarten, as young as grade 1, they must know the functions of punctuation mark. Again, period or full stop. Next is comma. Ang comma, kung makita sa bata, kinahanglan mo ginhawa siya. Yung may complaint si teacher. Kala siya mo basa, ma'am, wala gyud ginhawa, dire-diretso. Question, na-embed ba nimo sa iyaha nga kung naay comma mo ginhawa sa? So comma, in another term, gitawag siya og breath mark. Breath mark, which means during reading, niya na siya makita niya comma, the child needs to pause for a moment before proceeding to the next set of phrase. So, comma, this means that the learner needs to pause before he or she continues to read. Another punctuation mark is question mark. Na po yung mga teacher, ingon nga, ma'am, bisag na question mark, ma'am, wala nang yung mausap ang tingog, ma'am. Ang question. Na-embed ba sa iyaha, nga kanang question mark, pangutana. Nga kung pangutana, dapat nisakaan niyang tingog. Are you ready to eat your breakfast? O wala na-embed ang question marks, mayon na siya na. Mayon na ang bata. Kana, what is your name? Where do you live? Naras siya, kaya nga naman na-embed sa iya ang question mark. So kung makakita ang bata, makabasa siya, what is your name? Where do you live? Kaya nakabalo siya na kanang question mark, naagyo'y pag-usab sa imong tingog. This means that the sentence is an interrogative sentence. Next is exclamation point. So ang bata, kung wala ma-embed siya ang kahalagahan sa question mark, sa exclamation point, mayroon na siya, mubasa na siya, ay nako, nasunog ang bahay. Nga mareklamo ang teacher, ma'am, wala yun na siya, ikuan mang pinasaka nga tingog. Nga naman, wala po mo gi-embed ang exclamatory point, ang exclamation point. Nga dapat, kung nagkabalong bata nga, kung nada yung anang exclamation mark, dapat din siya musaka yung tingog, pinaagtik yung tingog. So, exclamation point is used to convey strong emotion. And then another is quotation mark. Quotation mark, this is a direct quote taken directly from a source without changing anything. So, in Reader's Theater, when there is a quotation mark, the voice fits into the character of the story. So, when it is, for example, in the story of the lion and the rat, when the child reads the part of the lion, there would be a change in the tone of the voice because of the quotation mark there. For example, the lion would say, "Behold, I am the king of the forest." Why would the child read it that way? Because of the quotation mark. He would fit his voice into the character of the story. Another example, when it is about a fairy. When it's about a fairy, the child would say, in English, "I am the queen fairy mother. Whatever you wish, I'll grant it." So, the child is able to fit his or her voice into the character of the story. It's because of the quotation mark. So, take note, it is very important that punctuation marks should be embedded among our learners for fluency. That ends my topic on learning to read face. On the comprehension part, that would be taken up by Dr. Mabalos on the reading to learn face. Reading to learn face, or R2L. Let's make every child a reader. Let us look for reasons to succeed. Bawat bata bumabasa. Thank you very much. At this point in time, I would like to repeat my heartfelt thanks to our Schools Division Superintendent, Dr. Nelson Lopez, Assistant Schools Division Superintendent Marilyn Didoyo, Chief Chirilyn Cumeta, LR Manager Christopher Felipe, our ADAS 3, Sir Von Ludwig Reyes, my cameraman, of course, our
Project Development Officer, Sir Patrick Perez Ores, and LR Librarian, Ma'am Alpha Amor Manlikmot. To all my partners at CID, thank you so very much for your exemplary support. God bless us all. Wow, maraming salamat po Ma'am Joy Barikit at mamaya po ay makauban nato si Ma'am Joy kung namoy mga pangutanan, no? So pahumanon sa nato tanan ang session karon ug namoy mga pangutanan sa iya ha. Mahimo ka nang i-comment ninyo unya sa atong live comment sa latong live comment sa inyo hang Facebook nga ginatlantawan karon. Of course, pwede po sa ato ang YouTube, pero sa YouTube po ay kukonti lang doon ang nanonood. So dito po natin kukunin yung mga katanungan po sa ating Facebook page. Ano po? Okay, so sa puntong ito ay makakasama naman natin ang ating pangatlong speaker or facilitator para naman po sa ating session 3. Of course, let us all welcome on screen ang ating Principal 1 mula sa Pagsabangan na Elementary School ng Division ng Tagum City. We have Dr. Gemma C. Mabalod. Ma'am Gemma! Hello, sir. Good afternoon. Maayong hapon. Maayong hapon po, ma'am. Okay, ma'am. So, murag nakadungog og ganiha sa imuha no nga naatay mga natay pag-game bago ta mosugod sa ato ang Tama, kuan, sir. no? Magdula sige ka, sir. Kay brag hapon na ba ya? Basig Correct, daluyan na, correct. magpadasig-dasig tagamay, sir. Yes, kay labi na karong mga orasa kay murag tingtulog gyud din no, pero still we have to be awake kay nagpadayon ta sa ato ang training karon. So go Ma'am Gemma, unsaon ba ning dula kay imong ipadula sa amoa kay basig makaapil diay mi no, charbot buos. Yes, sir. Everybody can join. Maayong hapon sa tanan. Again, Sir Jun, thank you very much. Natay dula karong hapuna. So, akong ginahangyo sa inyo ha, ngay ready ang inyohang mga comments para sa atong dula. Atong dula karon natay targeton nga mga numbers. Kung unsa nga number, tan-awon ninyo kung unsay dapat nga answer ani. Actually, mahibaw-an nato kung hawod na bagyod ta sa reading. Aside sa reading, mahibaw-an pod nato og kabalo bataan ng mga word games. Kinsa kay kabalo drig word games? Oh, murag naag yun. Napod na yung mga guessing games. Guess the food, guess the street, guess the country, naputay ginatawag nga gibberish. Kabalo mo anang gibberish? Mga ginikanan? So testing ta kay mauma na ang uso sa karon. So ready na ba mo? Mga ginikanan? Magdula na ta? Are we all set? And so, pwede na nato makita ang ato ang padula. Kini mao ang target shooting. Tanaw na to, be. Nakadula na ba kaha ni sila nga ani? Ma'am, murag Yes, po. nanay nagakomment no nga ni ana na sila nga go ana murag. Ay, salamat daw. Ako to magpadayon mo kay ang pangutana dayon ana ma'am unsa kay premyo? Nabay Tama, premyo? sir. Naagid ni siya premyo, sir. Tanaw na to. Kung kinsay una maka-answer, sir, naay premyo nga load. Wow! Hala oy. Ma-update yun sila, sir. Ba? Naagid premyo, sir, no? Cellphone daan de. Yes. So ready na daw sila, sir? Or kung kantong wala pa, kantong nagunit sa ilang mga laptops, so mga keyboards, ready na gamay. Naatay premyo nga load, mga ginikanan ha, mga teacher nga nananaw. Naadin ha. Ma'am, ako ano lang pong isingit. Pila ang load, ma'am? Premium Ha, nga load? ito to, sir? Pila ang load nga madawat? Madawat nga load, maghatag-tag 50, Wow! 30, 20. Ug malipay pa gyud ta, sir, naatay pa token nga ato ang hatag jud dito door to door delivery gyud na siya, sir. Hala, oy. Okay, na ilahan, no? Yes. So kinahanglan gyud makita nato kinsa gyud mauna, sir, nga mo answer. Kay unya Yes, pangutan nato ang ilahang address. So dapat Yes. tan-awon nato ang ilahang number unya. Oh, so dapat ang kaning inyong gamiton ha kanang inyong pag-comment sa amo ang mga ginikanan nga naglantaw sa amo karon kanang inyong ginagamit nga Facebook account kay kung kamo ang makita namo nga mauna mo tubag sa mga pangutana ni Ma'am Gemma, automatic kay kuhaon namo ng inyong
name din ha o Yes, sir. naadayoy mo coordinate sa inyuhang technical pod ni Ma'am Jem din na sa iya ha para ma-communicate o makuha ang inyuhang numero para sigurado gayod nga kanang inyuhang ginatawag nga agi ato ang papremyo gikan kay Ma'am Jem kay madawat gyud ninyo sa inyuha mismo. Murag tag DTI po ani Ma'am Jem no Yes, na sir. DTI. So natay 15 ka number, sir, nga i-target. Pwede Wow. po nga ikaw ang pinakauna nga mopili sa number, sir. So Ah, 10 ni siya ka questions. Ato ning paspason kay mga hawod naman ni kay kaganina, sir, learning to read. My face Yes. is reading to learn. So let us find out kung Ayan. saan na ba gyud sila diha nga face. Correct, Okay na to, correct. sir? Sige, sige, ma'am. Okay, ma'am. Excited. Hindi na lang ako appeal, ma'am, kay para matagaan og dakong panahon ang ato ang mga ginikanan nga makadaog sa ilahang sa imuha pa premyo kanamong o Yes, kaninang sir. tanan. Okay, So ihapa control. na ako sa inyo, sir, ang chance nga mopili og number. Okay lang, sir? Ikaw, Okay, bali ang sige. modart. Ay, ako'y Target. modart. Mhm. Yes. Ang Sige, tawag sa sige. akong dula is target language. Are we all ready? Sir June, what will be your number? Ako ang favorite number diha ma'am kay 6. Wow, ngano ka nga 6? Let's find out. Unsa ni? Guess the country. Go, go, go. Sulat sa comment box. Kinsay una ka nga maka-answer? Mo kabalo ko sa tubag, ma'am. Yan di man ko ka-answer. Oy. Kabalo ko sa tubag. Kanang Unsay picture tubag ani? Guess the Tubag. country. Ay! 10, Excited. 9, Ana. Naana, kinsa na, sir? Naana. Stricto Lord. ta sa spelling, sir, ha? Kinsa ka na, Okay. sir? So kung stricto sa spelling, dapat tama o kani ako nakitaan. Kana siya. Yes. Yeah. Kinsa ni babae. You got it right, Madam Dana Rebamonte. Congratulations. Yes, We ma'am. are Kaya done abang with letra number man good, 1. ma'am. Kay gamay. Nya country man ni, so dapat dako ang letra. Tama pa ko, ma'am? Oh. Oh, dako Tama ang gid letra kayo, D. sir. Country, So, mauna dapat siya. big letter gid siya, sir, no? Stricto kayo. Correct. Yes. Yeah, congratulations. Dito, dito, Second. Sige, sir. Second. Pili na po ng number, sir. Sige, Gising-gising. number. Tulog. Sige, I will, 6 plus 2. 10. Oh, mali. 8. 8. Joke. What is that? Guess the app. So when we say app sa cellphone, app sa laptop, basta mga pa-ICT ang effect karon. Guess the app. Unsay answer? Naa na tayo na una ato alang kuano ato Tanaw, ang sir. tanaw na to lantaw na to tama ba niha agoy nisipyat ra gyud ning isa pero kaning isa gyud kay tama ba ka ni ma'am? Kana Yes! siya. Tama si Shane Pascual. Congratulations, Shane. So Okay. karon, we are done with the second one. Sir, next number to target. Next number to target is 1 o diha ta sa 1. Sige, One. bantay po dire. Kana Okay. unsa ka na siya pagkasayon na lang. Maski inyong mga anak siguro ka answer gid ana. Go, go, go. Ala oy, apil na mo be. Sir, tanaw ang second object, sir, kay daghan baya siya, sir, no? So stricto gid ta ana, sir. Lagi no, so dapat Oo. kuan siya Namay na it starts with letter P in flower, dili in plural form. Ayan. Hala Ala na oy. naka-answer. Ngunit pinakasayon Ala. baya jud. Oh, pero ana man ka ma'am kay daghan siya. Nauntay tama pero Oo. murag nagkulang man. Ay, dili pwede gid Ala. kulang, stricto ta, sir. May bawa na to ang katulugon o di katulugon. Ang nakapaniud to ug ang wa kapaniud to. Ala sige kay nag-agoy. Agoy. Aha. Naara nakakita na kog tamang tubag kadali lang ato lang ni siyang kuano kay daghan Hello, kay sir. comment. Kadali lang. Kani kay murag unsa ba ni istriktuhan ba kuan ba ni kani ang so far nga nagsunod kadali lang. Oh, Ato stricto ang, gid ta, sir. komentuhan kay halo sa kadaghan nag-comment no sa 3,000 ba yan sila ma'am no. 2,000 na ang una ana, sir.
Halakit sa Oo, kahagit agoy na. Ginoo ko. Ginoo Sige, ko kani 3 man gyud mil kasi nauna kani sa man 3 ang mil. isunod sa iya ha, ma'am, kani. Tama ba? Wala na Sorry. kulang, sir. Naay kulang. So Na ay mangita kulang. naara, kita na ko dinhi, naara. Da. Okay! Yay! Sarah Jane Laganson, congratulations! Dili Yes, pwede to isa ra congratulations. sir, kidaghan man. Yes, Masuko kay ba yan ang mao madam ko sir, no? gani kay daghan magutong kaduhang picture no dapat suna na Oo. plural. Ang mata sa Okay, maistra, ana, sir. Mugamay mo correct dako, kung may .com. kulang. Next number, sir. Next number 15. 15. Tadadan. Ay, wala Ah, di ito, sir. Kuan to siya, ah, kanang joke. bloopers, joke to siya nga number. Bloopers. Pangpakuan sa excitement. Next number, Hala, sir. oy. Kids, good afternoon sa daw, ma'am. Still watching at home. Thank you so much, Teacher Wow. Wena Kirod. Ay, Ayan. hello, ma'am. Sige, Oo. ma'am. Apil sa Sige. dula, ma'am. Ma'am, apil Next sa number, dula, sir. ma'am. Next number, number 9. Number 9. Ayan. Guess the food. Hala, murag naglisod lagi ko ani ay. Wala, di Hala, ba? dili Yan man. mo paborito, sir. Di kanilang kaning ko. Kabalo na ko ani. Ano ba yung idea? Di lang ko Anay idea mosama si kay sir. patipyat ko diri mao ni pud lang i-comment. Ang problema ang Ay, da, spelling. tanawa na to. Nagkakanaran Magka na ba na ang nakatulog diha, sir? yes. Unsa ba ni ma'am? Unsa ba'y tama ani? Plus magkanid murag daghan-daghan ang nara. Kani ma'am tama ba kaha ning iyang gitubag ato ang Sige daw, isyu? sir. Kana. Yes, you got it right. Ma'am Rachel May Aldirete. Taga-asa ka ni si Ma'am Ayan. Rachel, no? Lagi murag Absik ni si ma'am. pero murag anak So, man ni ma'am, anak. Sige, so sige. mangita Thank you ka. so much. Usa kay gusto nato nga number dire, Beth? Kanang Unsa man ta gibberish karon ma'am? ka, no? Maka-timing kag gibberish. Lagi, unsa may kuan ron ma'am? Pizza karon 13? 13. Sige daw. Oh, 13. sige daw. Guess the Yan. language. Ana. Ala hoy. Ala oy, pwede unsa kaha Oh, ni? pagkagwapo ra ba jud sa una nga picture, Ah, sir? gani. Makagana gyud sa Yes, ato the ang tanan. language. Guess Sige. the language. Wala ko itubag ana. Nana siya nakatubag, Ana. ay nakatubag. Hala oy, Sige nalahi daw. ang tubag niya oy. Mangita ka. Dahil ang Ana, tubag, sir. ganahan ko dili kay Boy Next Door manihan tubago. Nilaw na Salamat sa sa team. tubag. Pero nay Hala, nakakuha salamat gyud sa ma'am. tubag. Ma'am, pwede Sige ba daw. pwede mabubalik ang nadaog na ganiha, ma'am? Murag dili siguro. Ihatag na pa nato ang chance sa daghan kay pila biya ni sila Oh, kaliburon, sir, no? correct. Oy, DTI, pagbantay mo din na DTI ha, kung mga technical. Agoy, ginoo ko na nawag nag-DTI si sir. Wala pa Yes, naka-answer, sir. naay naka-answer pero nakakuha naman siya ganina sa unang tubag. So kani atuan ni siyang kani nanay nakakuha diri. Gikan alas 2:13 gyud, number 13 gyud siya nakakuha gyud. Sige, naara. Yes! Si Ma'am Riria. Uy, kingkoy man ni siya, sir. Oh, pero sige lang kaya tuwa man sa kaya po makontak. Ang Kung problema ani atong dawaton na, sir, nga small letter man ang iyahang kuan. Okay na taana, no? pwede raman ma'am kay basig ang sentence niya nagsugod sa ang word niya nga mandan nagsugod sa first word o di And daog. then, we are up to the last. Sige, last na siguro ta. Okay na ba taana nga? Last na ta? Last two. Sige Okay, ma'am, what ikaw number, ma'am, sir? unsay number imong kuan ma'am kaya ako na po target ma'am. Sige, sir. Number 3. Kani, gibberish. Anaaw nato ni siya. Kani man siya ang mga word games sa mga hawod-hawod na karon nga henerasyon. Sa mga bata, sir, hawd sila ani, sir? Ay, mga bata pa man po data, sir, no? But not so young. Hala, seryoso lagi ka, sir. Unsa man na siya, sir? Gibberish, ha? Mga batanon, kung namoy mga anak diha, nga mga batanon, hawd sila ani.
Read it fast so that you can get the answer. La, seryoso na ka, Sir Jun. Okay? Did somebody get the answer? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Wala naka-answer, sir. So, ang mga Ma'am, audience na to, ani? pasensyahin taon ma'am ha kay murag dikalitan diri ka tiurok ang amo ang mga internet so nawala mi kadali. Ingon ani gyud ang problema Ingalagan nato sa ngayon pero sige lang. Unsa na ba ni? Oh, sige. Ah, Read it fast so that you will get the idea. sige po. Mangita Wow. tanong kay musugod man gyud ta sa una naka-comment no? So Yes, diri sir. gyud ta sa ba ni? Do we need to write na? Kani, tama ba ni ma'am? Sige daw, Kanis sir. niya. Kana. Yes, very good. Apple Juice by Bennett Inoho. And we Yan. are on the last number to target. What Last number number? would it be? Can I choose? I will target number 7. 7. Lucky number. Yan. Gibberish na naman. Ayan, gibberish. Okay. Gibberish. Go, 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 mga ginikanan. Let's Sige play po. the game. Ako ni Now, ma'am, ang katunpod ang kuan karon, ang ato apong mga ginikanan no kay karon kay nagbanding pod ilang mga anak kay mao mga anak mo pod nila nag-operate. maog yun. Sa ako diri sir, ang mga nag-operate diri ako pong mga kinakusgang mga gwapo-gwapa pod, mga anakins. O di ba? Tinabangay jud ta karong pandemya ma'am ba, mao Tinabangay gyud gyud, tawag sir. bayanihan. Dito sa amuha sa Sige. Pagsabangan Elementary School sir, nagsabot mi nga magpatapad yun mo sa inyong mga anak. Kay sila Maog baya yun. yun ang inyong tuluan. Curricong.com.ph. Ayan, sige. Ma'am, na nakoy nakita diri. Tama ba Sige ka po. ni? Sige po, sir. Kana, ma'am. Yes, perfect. Siya ang Ayan. pinaka-last na to nga winner for this afternoon. The Hala, word oy. is, the phrase rather, is hide and seek. Ayan. So, we are done with the 10 words that they are to guess. Congratulations to the winners. yes. So, sa among yes, of course, again, ato lang man ipa-remind ma'am no sa tanang mga winners. Katong mga account ninyo gigamit sa YouTube or sa kaning ato ang Facebook. Kay amo asang i-verify no kung makontak mo na mo pinaagi ato ang inyong mga social media accounts nga gipanggamit kay para automatic madawat gud ninyo ang load gikan sa ato ang of course courtesy of Ma'am Gemma. Ayan. Okay. Thank you very much, sir. So, sige ma'am, grabe padayon na ta sa ato ang kamada karon ma'am. So ako Yes, anang itagana sa imuha ang screen, dili na ang microphone kay lahi na tag microphone ma'am no. So ang screen ang ako ang itagana sa imuha para makighinabi sa ato ang mga ginikanan nga nagalantaw sa ato karon. yes po. Thank you very much, sir. And so, please prepare mga ginikanan because we are on the 3rd session. Greetings of peace and prosperity. Mabuhay. Ladies and gentlemen, this is Jama Sima Balad of Tagum City Division, your speaker for today. I will be presenting to you the second phase of reading, which is reading to learn. This is quite new from the usual trainings, workshops, and orientations that we had from 5 months back. Am I right? Just imagine, it's that long already that we could no longer do so many things on the summertime at sa mga buwan na lumipas after ng ating bakasyon. Marahil, you already had booked plane tickets, have reservations for hotel accommodation, resorts, theme parks, wedding and birthday celebrations, and sports events
postponed here and even abroad, which I and my two daughters have failed to experience again outside of the country. All of those mentioned are put on hold. Di ba mga parents, sad kaay pamanundungon. But still, with all those disappointments that we had, there's still hope and mas marami pang bagay na maaari nating ipagpasalamat amidst this pandemic na alam naman po natin that nobody wants to experience. For now, may I ask you to please temporarily put your individual tasks on hold, and we will be having our learning online. Though this may be limited, but I will try my very best to give you what is expected of me to deliver. And may you be encouraged and not to be dismayed, to be more understanding, thus refrain from complaining. Yes, the Department of Education is asking you, moms, dads, kuya, ate, to be our reading teachers for now. Phase 2, R to L. Is it right to left? It is reading to learn. In this phase, we are to focus on enhancing the working memory and attention of our readers. So when we say attention, it allows students to take in information from the text. Sa puntong ito, nagpapahintulot sa mga mag-aral na kumuha ng impormasyon mula sa tekstong kanilang binasa. Meron din tayong sinasabing working memory. Ano ba ito? At this time, it allows students to hold on to that information and use it to gain meaning and build knowledge from what they're reading. For example, if we have the sentence, the cat is on the mat. The cat is on the mat. Marahil, may ideya na ang mga bata sa yugtong ito, gaya ng mga salitang cat, mat, and on. At dito, the working memory of the reader starts kung saan pinapahintulutan na ang estudyante na kumapit sa impormasyong iyon at gamitin ito para magkaroon ng kahulugan at magkaroon ng kaalaman tungkol sa kanilang binabasa. The cat is on the mat. Ibig sabihin, ang pusa ay nasa bani. Today, I will share to you some important ways to improve reading fluency. We talk a lot about the importance of phonics. We're always on the hunt for sight word activities. And we know that comprehension deserves major attention. What about fluency? Reading fluency is an essential element of reading instruction in kinder to elementary levels. Today, I will talk about 10 ways to improve it, which I got from the books, reading materials online, and also those that I've read from the Measured Mom of Anna G. What then is reading fluency? Reading fluency is the ability with speed, accuracy, and proper expression. Do you know a reader who struggles with fluency? He reads every word like this. Or maybe you know a reader who trips over words. To her, reading is awkward and painful. I personally know a reader right in my brother's house who reads automatically and with little stumbling. But he reads like this without a breath.
I have to remind him to read with expression, to pay attention to punctuation, and to read with inflection in his voice. Why then is fluency important? Whether our learners read haltingly, stumble over words, or read without expression, comprehension suffers. Better fluency leads to greater understanding. Now, let us start with the 10 ways to improve reading fluency. Number one, read aloud to children to improve a model of fluent reading. It's common for primary teachers to read aloud to their students. But as students get older, the treasured read aloud becomes something we do if only we have time. A regular read aloud period is a must in any elementary classroom. And on today's new normal, it is a must to have read aloud activities in every homes having elementary students. No matter their age or ability, children need frequent model of fluent reading. And if you will ask where to get those reading materials, you can have them online or you can go and borrow from their teachers in their schools. Number two, have children listen and follow along with audio recording. Some teachers in our schools even record themselves as they read aloud to their class. Then they place the recording in the listening center. You can do that at home too. Parents, you may record things and have them listened to by your kids at home. 3. Practice sight words using playful activities. When children know many words by sight, they are less likely to be awkward, choppy readers. Most of the kids I know prefer games over flashcards. You can also have it with sight word action words, roll and write sight words rhyming game, or sight word blackout. Fourth, let children perform a reader's theater. Reader's theater requires no set or costumes and is a fantastic way to improve fluency. Children will take turns reading their parts from a script and bring the text alive through their voices. To create a script, create an original play with speaking parts or adapt a familiar story by typing it up into several speaking parts. Fifth way to improve reading fluency is to do paired reading. Some teachers have made paired reading. This is also called as body reading, a daily practice within their literacy block. To do paired reading, put students in pairs and have them read to each other. Pair more fluent readers with less fluent readers. But be careful not to make the ability gap too great. Children can take turns reading by sentence, paragraph, or page. In a one-on-one situation, the adult or the parent and child can take turns reading. And surely we can do that at home with our fathers, mothers, sisters, and brothers. Sixth way to improve fluency in reading is for us to try echo reading. With echo reading, the teacher displays an enlarged text so that students can follow along.
This might be a big book or a text displayed on an interactive whiteboard. The teachers or the reading teacher at home can often point to words as she reads a sentence or short paragraph. Then she points to the words again as our students echo her reading. Another way to improve reading fluency is through choral reading. With choral reading, the teacher reads an enlarged text several times until students are familiar with it. Then, the class or any other member of the family can join her as they read the text together. You can have it with nursery rhymes, songs, and funny poems are fantastic for choral reading. Another way to improve reading fluency is to do repeated reading. Echo reading and choral reading are both forms of repeated reading. Repeated reading is also something that students can do individually. Choose a short passage of 100 to 200 words, and then students can read the same passage multiple times. Have them time reading, graph the results to see a visual record of improvement. A variation is to set a timer for 1 to 2 minutes and have the students record how many words they read during each reading. Again, use a graph to chart progress. Ninth way to improve fluency in reading to our students is to practice scooping phrases. While we encourage beginning readers to point each word as they read, this is something we want our readers to grow out of. Enter scooping phrases. Simply write a short passage on paper. Then guide your learner as he reads the passage and draws curved lines under each phrase. And this is highly recommended by reading teachers I know. And the 10th way to improve reading fluency is to have our students do a lot of reading at a level they can read independently. I would like to stress that those reading materials should be at the level they can read independently to enjoy reading. The more we practice, the better at something we get. Make sure that our readers, even at home, or even those friends of ours, that they would become independent in their reading level. And give them at least 20 minutes each school day, each day at your homes as they read on their own. How about trying these tongue twisters with your learners at home? Will this improve fluency in their reading? What would you think will they feel? Will this be effective? Will they be amazed or dismayed? Are you ready for the tongue twister? Here, tongue twister, here it goes. Peter Piper picked a peck of pickled pepper, a peck of pickled pepper Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled pepper, where's the peck of pickled pepper Peter Piper picked? Can we do it faster this time? Are you ready? Shall we start? Peter Piper picked a peck of pickled pepper, a peck of pickled pepper Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled pepper, where's the peck of pickled pepper Peter Piper picked? How about this one? A woodchuck would chop wood. If a woodchuck would chop wood, how much wood would a woodchuck chop if a woodchuck would chop wood? Let's say it faster this time. A woodchuck would chop wood. If a woodchuck would chop wood, how much wood would a woodchuck chop if a woodchuck would chop wood? Would you think they will be happy for that? Maybe.
or it will be easier for higher elementary or secondary pupils. Got it? After the fluency of reading by our readers, let us now have how to develop reading comprehension skills. We have A, the literal comprehension checkup. We have 1, 2, and 3 ways to know the literal comprehension checkup. Number 1 is noting details o ang pagpuna sa detalye sa binasa. Number 2 is getting the main idea o ang pagkuha sa pangunahing ideya sa mga binasa. O number 3, sequencing of events o wastong pagkakasunod-sunod sa mga pangyayari. Also, we would want to focus on reading comprehension skills of our learners, which is letter B, the inferential comprehension checkup, in which we have perceiving relationship, predicting outcomes, drawing conclusion, and inferring character trait or mood of the story. We also have to focus on reading comprehension skills, the critical comprehension checkup, where we have the identifying of cause and effect relationship in the story. We are also to identify fact from opinion, identifying reality from fantasy, and also focus on reading comprehension skills. We have the analytical comprehension checkup, where we have the making of judgment, determining others' purpose in writing, interpreting and analyzing data. We also have some tips for effective comprehension strategy. Effective comprehension strategy instruction is explicit. The steps of explicit instruction typically include direct explanation, teacher modeling, or what we call thinking aloud, guided practice, and application. Now we have direct explanation. The teacher or the reading teacher explains to our students why the strategy helps comprehension and when to apply the strategy. Number 2, modeling. What is it there in modeling? The teacher or the reading teacher models or demonstrates how to apply the strategy, usually by thinking aloud while reading the text that students are using. We also have additional tips for effective reading comprehension development. We have the question-answer relationship strategy, or the QAR, which encourages students to learn how to answer questions better. Students are asked to indicate whether the information they used to answer questions about the text was textually explicit information or information that was directly stated in the text? Or would it be textually implicit information or information that was implied in the text? Or information entirely from the student's own background of knowledge? We still have 4 different types of questions that will lead to effective comprehension development. But before that, shall we read a short story about Funny Mac by N.N. Hermosa? We shall read this silently. Okay, shall we have the read aloud strategy now? Let's read Funny Mac by N.N. Hermosa. Mac is a black crow. She is a funny crow. She likes to go to the well. She likes to run around the well.
Ted sees Mac run around the well. Ted yells, Mac, don't run around the well. Mac falls into the well. Oh, she can't swim. What to do? What to do? Mac gets a big net. He gets Mac out of the well. That's good. Mac is wet but happy. Ted is happy too. Are you done reading? Now, let's have the 4 different types of questions that will effectively improve comprehension by our learners. Number 1, right there. Questions found right at the text that ask students to find the one right answer located in one place as a word or a sentence in the passage. Example, who is Mac? Answer, Black Crow. Very good. Let's now have number 2 question, the think and search. These are questions based on the recall of facts that can be directly seen in the text. Answers are typically found in more than one place, thus requiring students to think and search through the passage to find the answer. Here's an example. Why was Ted shocked? Answer, Mac fell into the well. The third tip is author and you. Questions require students to use what they already know with what they have learned from reading the text. Students must understand the text and relate it to their prior knowledge before answering the question. Example, how do you think Ted felt when he got Mac out of the well? Answer, I think that Ted felt happy because he had got Mac out of the well. And the fourth tip to check effective comprehension is on your own questions. These questions are answered based on a student's prior knowledge and experiences. Reading the text may not be helpful to them when answering this type of question, but this would be an example. How would you feel if your best friend fell into a well? Answer, I would feel very sad if my best friend will fall into the well because she may be badly hurt. With all those that you've heard about reading to learn phase, we must keep in mind that every child is a reader. Every teacher is a reading teacher. And for this new normal, we could say that every parent is a loving, persevering, creative reading teacher. So, let us all develop the culture of reading. The Department of Education Region 11 supports Bawat Bata Bumabasa. #Sulong Edukalidad. Okay, maraming salamat po Ma'am Gemma sa iyong po presentasyon. Yun po ay unang bahagi pa lamang po ng kanyang presentasyon dahil po dalawa yung kanyang topics na ibibigay sa atin. So, makakasama natin siya ngayon muli sa ating live streaming. Of course, let us now welcome Ma'am Gemma. Hello po, Ma'am Gem! Hello, sir. Good afternoon. So we are Good done afternoon. with the reading to learn, sir. Yes, ang galing-galing niyo po, ma'am. Maraming salamat, ma'am, no, sa pagbabahagi po ninyo ng kaalaman, ng inyong kasanayan. Dahil po sigurado po yung ating
mga magulang, lalong-lalo na yung mga talagang nakatutok sa kanilang mga kiddos, ay siguradong maraming natutunan po sa inyo. So ma'am, I guess meron pa po kayong kasunod na topic at ito'y Yes, mahalaga sir. din para po sa kaalaman ng ating mga magulang. So go ahead po. Okay, thank you very much, sir. So we are now sa susunod na topic natin sa hapon na ito. Ito po yung partnership and linkage in the implementation of the reading program. Ito po yung pinakagusto naming gawin kung saan manghangyo na gid mi sa inyo ha mga ginikanan sa kung unsa man ang tumong sa Departamento sa Edukasyon sa panahon karon. Karon atong istoryahan kung unsa ang mga maayong butang para ato ang buhaton. Karon makita nato sa mga bata nga nagabasa na gid sila, naka-start na sa inyong mga eskwelahan, sa inyong mga balay na diay. Naanay mga ginikanan nga nagasugod og basa kauban sa ilahang mga anak. So dinha, we are creating a community of learning partners in our homes. We've done that siguro mga pila na kasimana nag-try ta. Makita gyud ang mutudlo sa ato ang mga anak. So we are learning to read and then reading to learn. So karon mga ginikanan, may we know kung sa gid ay ang community partnership diri sa Department of Education. Ang gisulti sa ato ang former DepEd Secretary Florencio Abad, the problem of education is everybody's problem. So tayo po lahat sama-sama sa paglutas ng ating problema. We are to build bridges between the school and our community. So tayo pong lahat, gagawin natin kung ano yung ating dapat gawin para matuto ang ating mga anak kahit na merong may problema sa ngayon. And now, we will know that there really is a problem that is arising nowadays. So ano po ba yon? Meron tayong tinatawag na epidemya. Pero meron tayong graph dyan na makikita ninyo sa ating monitor kung ano ba talaga ang relasyon ng communities o ng mga tao na nakapalibot sa ating paaralan. Gusto ng Departamento ng Edukasyon na mapatibay ang relasyon natin sa komunidad ng may paggalang, pasasalamat na maaaring makakasama natin sa pagkakaroon ng makabuluhang relasyon para sa kapakanan ng mga batang Pilipino. Yun po. So, inaanyayahan namin kayo na makiisa para sa amin. So, meron tayong sinasabi na resources. Ano ba yung mga resources na sinasabi natin na nandyan sa ating komunidad? Meron po tayo dyan, una, human. Pangalawa, social. Pangatlo, material. Pang-apat, financial. At ang panghuli ay ang natural resources. Mga ginikanan, unsa man di atong pasabot kapag musulti ta og human resources. Ang ibig pong sabihin nito ay yung mga kanang inyuhang mga skills, mga talent nga pwede ninyo i-share sa atuang eskwelahan. Siguro madumduman pa ninyo mga ginikanan nga sa mga milabay nga mga tuig naatay ginatawag nga brigada eskwela or bayanihan sa ato ang mga eskwelahan. Kung asa, kung kinsa ang may talent sa pagpanday, pagluto, o di kaya may mag-prepare sa ato ang mga snacks, muna ang amuang ginahangyo sa inyuha. Pero karon na ay limitasyon tungod sa pandemya. So limitado ang atong pag-adto dito sa atong eskwelahan, but still pwede gihapon ta makatabang pero in moderate na lang siya. So next, unsa na atong ginaingon nga social assets, mga ginikanan? Mao kini ang mga relationships, mga rules established, or katong mga instruments attaining specific school goals in a given situation. Ito yung mga paraan natin ng pagkilos at yung mga gawi na kailangan natin gawin kung naata sa atong eskwelahan nga makatabang para pud sa paglambo.
Karon unsa man ning mga material resources nga ginaingon? These material resources mga ginikanan are man-made things sama sa mga ekipo, properties, facilities, tools ug daghan pa. Labaw na karon sa panahon sa pandemya, ang amog yung gihangyo sa inyo ha, nga mosuporta mo, dili lang kay unsa pa nga mga butang, direkta ta sa paghimo sa among learning modules, mauna ang bond papers. Siguro sa uban sa inyo ha, nakahatag na no. Dako kayo nagtabang para sa amua, para sa pag-reproduce og mga learning modules. Naapoy ink, pwede pod nga mutabang mo sa among eskwelahan, pinaagi sa paghatag og printer. Or sa amua diha sa Tagum City, nagpasalamat mi sa among halangdong mayor o sa iyang uban pang opisyal nga gitagaan mi og point-to-point internet connectivity. So sa Tagum daghan na siya o siguro diha pud sa ubang lugar na naa sa inyo ha, nga pwede matabang sa atuang online nga pag-eskwela. Naapoy cellphone or cellphone load. Naapod tay modem or tablet, pwede po mo maghatag sa eskwelahan. O unsa pa nga mga COVID esensya sama sa alcohol. Kay every now and then, naaman yun tayo mga bisita or kamo, kung mo bisita mo sa eskwelahan, at least na ay alcohol nga prepare na adito. Naapod tayo mga masks, mudawat po ang atong mga eskwelahan. O mudawat po mi o kanang hinimo na nga foot bath or other kanang foot operated nga mga materials which are called to be COVID essential. So daghan kaayo nagapangayo gani mi, naga-source out mi sa among palibot. Maupod siguro din ha sa inyong mga lugar, mga mama ug papa, kung naamoy chance nga motabang sa atong eskwelahan, go. Dili giingon nga publika or dato nga dili nakapwede mo share. It's our time to share. So dawat ang mga eskwelahan ana. Now when we say unsa ning financial assets, these are monetary, income or cash resources sa atong mga eskwelahan. Naapoy uban mag-donate sila og cash. Pero sa amuang eskwelahan po, ang ginahimo, ginapalit yun na siya og mga materials, ginahangyo namo if possible, make it in kind. And next, we have this natural resources. These refer to the physical environment of the community. Excuse me. So maoto siya ang mga gikinahanglan or ang mga nasa palibot nga pwede ninyo nga ikuan sa amua. Dinhi sa Department of Education na ami ginaingon nga the school partners and key stakeholders. Wala na ilain kundi kita mga ginikanan kay ako sama sab ninyo isa pod ka ginikanan sa duha ka anak. Aduna koy high school ug aduna pod koy grade 6 sa elementarya. So kahit na nandito ako sa Departamento ng Edukasyon, nakikita ko pa rin yung mga pangangailangan ng mga eskwelahan ng aking mga anak. Kaya po, wala po, nag-share po ko kung unsay mga gikinahanglan sa atong mga eskwelahan. Kay partner man nako na sila, partner nato sila para sa paglambo sa ato ang mga anak. So tawag ana, we are social partners or fellow stakeholders. No, karon we are creating community of learning partners. Sama kaganina sa among gipakita ni Ma'am sa phase 1 o katong phase 2, ginaawhag namo mo kamo mga ginikanan nga mahimong reading partners namo. Kamo gyud ang dako kayong tabang para sa ingon makabasa lang gihapon, makatuon ang atong mga anak sa atong mga panimalay. So natay ginaingon nga learning modalities natay online sama atong nang inahanglan og internet connectivity nga strong para pod si teacher o ang iyahang mga estudyante maka-istorya gyud kung unsay mga lesson nila. Aduna pod kitay offline ang kani mao nito mga recorded mga videos sa maestra, mga kanta, mga poems which are ginabutang na siya sa USB or maybe replay nga mga videos nga makita sa inyohang mga panimalay. Aduna pod kitay blended learning. So diri na-apply na pod dinhi ang katong learning modules. Nung giingon pod ni Sir kaganina nga maghatag ang mga teacher o mga learning modules
para magkat-on gihapon sa inyuhang panimalay. So kana siya ang isa sa mga pamaagi nga gusto pud namo nga i-share sa inyo ha, tungod kay naa na tay ginaingon nga new normal setup sa atoang pagtuon. Children develop socially, emotionally, physically, and academically. Still, we are to consider that our pupils, ato ang mga anak, makatuon gihapon diha sa ato ang mga balay. So makitaan unta ta sa ato mga anak nga inspirasyon mga ginikanan. Kuhaon pud nato ni nga opportunity nga tabangan nato sila sa ilahang pag-eskwela, di ba? We are to develop ang atong mga anak socially. So basin sa atong magabalay, nagsige na lang tag cellphone, naatatanan, pero atong anak wala na nato nakitaan, wala na nato natagad. So emotionally, gikinahanglan gyud nato ang suporta sa ato ang mga kauban sa balay para pud mapanatili ang emosyon, ang mga kalipay, kaguol sa atong anak, basig unsa naman to akong teacher, asa na wala naman ko'y classmate. So naa kita nga mga ginikanan nga bugiya sa ilaha. And ato ang mga anak would still become motivated to learn and engaged in learning. So naadiha sa atong learning modules ang mga lain-lain pud nga pamaagi kung unsaon nato pagtudlo sa ato ang mga anak. So aduna kitay lain-lain nga subjects, natay science, natay English, natay Filipino. So siguro sa science, po diha sa modules wherein mananaw sa mga living o non-living things. So let us support our kids para maengganyo gyud gihapon sila og kanang eskwela og pagtuon. So apil na mo mura na mo mag field trip sa inyong palibot kay karon bawal man gyud ang mga field trip mga ginikanan, di ba? And also, families and schools must work effectively together. So communities should become safer and more economically vibrant. Mo to ang sa mga kikinahanglan nato nga mga buhaton. O karon aduna ko'y nabasa on ways that parents can help their children read. Diya sa ato ang mga balay. Unsa kaha ang mga kuan? Kani nakita na ako kay Dr. Timothy Shanahan. Unsa kini nga mga pamaagi. Ang isa sa pinaka-practical nga rekomendasyon nga giingon niya gikan sa preschool hangtod sa school age students, ang giingon nato nga teaching reading will only help. Sige, so sa mga bata, unsa maning teaching reading sa ato ang mga ginikanan. At times na ay nag-ingon nga mga ginikanan na sayo ra daw kaayo ang bata pabasahon. Dili daw pwede na mga baby pa, mga toddlers. Pero mind you na as a study that our babies, ang atong mga toddlers sa balay, could still learn. Siguro diha sa ato sa mga naminaw nga mga mama, naapod siguro din ha, nag-try og papaminaw og tugtog, samtang naapa ang iyang anak sa tiya, naaba? Ako, isa na ko ato. Ang ingon, ang classical music daw makapabright sa ato ang mga anak. So siguro, nag-try pod mo ana. So meaning to say, early as toddlers, pwede na ta mutudlo sa ilaha og reading. But not necessarily reading nga nagbasa na gyud siya ha. Ang makakita og newspaper, mubasa na, murag lahi pod siya kaayo. So when we say teaching reading, naaman pod ng listening skills. So nag-start na ang iyang language and literacy skills through echoing. Mo na to, pagpaminaw. Moingon ang bata, nakadungog siya mama. So atong anak, musulti pod og mama. Sa mga karon na aga ni mga TikTok, di ba? Makadungog ta sa mga TikToks. Even young ones, naapod sila mga ginahimo, ginasundog-sundog nila ang mga nakita nila. Kay mauna man ay uso ron, di ba? Mga TikToking. Next, we have teaching literacy isn't different than teaching other skills. So mga ginikanan, careful ta ani, because very young ang atong mga anak, makadungog na sila kung unsa atong mga ginasulti. Makadungog sila o makakita sila kung unsa ang ato ang mga ginabuhat. If kita mga ginikanan are
not so good speakers, maghimo ta, magsulti ta mga bad words, most likely atong mga anak makapi yun na nila. Murag lain man pud og nasundog na nila sa eskwelahan. Most likely when we ask those students if they tend to say bad words, they got it from their homes. So mga ginikanan, careful gyud ta sa atong mga ginasulti kay atong mga anak ilaha man ng kopyahon, ilaha ng mga sundugon. And also, if our homes makadungog sila og mga words that give phrases sa ilang mga nice things nga gihimo para anang very good, thank you, or pangayog katahuran. So sila makatuon po, di ba, sa atoa, mingon man ta sa atong mga anak, say thank you na, kay gitagaan ka og isa ka butang. Say thank you. Og ikaw po ang naghatag, say welcome anak. So that way, ang atong anak starts na ang iyahang reading and literacy skills. So let us also be reminded na no hassle. You should enjoy the journey and so should your child. So istorya-istorya sa balay will help. And now, kani, talk to your kids a lot. Sa karon ba nga panahon, sige pa batag istorya sa atong mga anak or sige na lang tagtanaw sa atong cellphone, iyahay na lang tagtanaw. Do we still talk to them? O kulang na ang atong panahon sa ilaha? You know, it is very good na magsige ta og istorya sa atong mga anak. For in that way, we will know kung unsa ang ilahang mga gusto, unsa tong mga nakapa-excite sa ila, unsa ang ilang mga actions, facial expressions, o also, we will know kung maayo na ba sila pud mag-istorya. So when he points to the window or gives you a questioning look, maybe naa siya'y buot, pasabot. So we must talk with our kids most of the time. Labaw na karon kay ECQ, GCQ, MGCQ, gikinahanglan nga mag-inistoryahanay gyud ta sa atong mga balay. Dili ta magsige na lang pud og higda. So take these chances mga ginikanan nga sama nako nga makig-istorya pod sa ato ang mga anak, because in that way we help our kids with the reading and speech, sa ilahang mga skills, sa ilahang gikinahanglan for them to learn. And number 4, unsa man tong mga pwede nato ikuan mga ginikanan? We can read to our kids. Kinsa man diri sa atoa ang daghan kay libro sa balay. Siguro daghan kay tag libro no, nabasa ba na nato o igo lang nato gipalit? For those parents nga daghan kaayog libro, very good kaayo na, because it will enhance the interest of the kids that we have at home to read. Dili man pud pwede nga atong anak lang ang magbasa. Make sure nga kita nga mga ginikanan, makita pud nila nga nagabasa pud ta sa libro. So ang gi-suggest sa ato, mga ate, mga kuya, that we will read books to them. So kanang mga big books, mag-read aloud ta, in which makakita pud sila og mga pictures, and then you will say, unsa ni nak? Cow. Unsa may sound sa cow? Moo. So with that way, maka-learn ang atong mga anak. So naanay word, naapay pictures, naapay sounds nga ilang madungog sa atoa. So in that way, makatabang ta sa ato ang mga anak. And what is 5th? Have them tell you a story. Kasagaran sa atong mga anak baya, kapag nakita nila nga nagapaminaw ta sa ilaha, they would love to share their stories, and it will be of great help. Have them recount an experience or make up a story, just like my daughter. Mi, nagdamgugod ko nga ingani, usahay mo, imposible kaayo. Pero maminaw gyud ta sa ilaha kay damgo man pud no, so maminaw gyud ta. So ato pong i-weigh ang things kung unsa pud ang ilahang mga kinaistorya, because those are their personal experience. So let them tell their own story. So sa balay, naipit ba siya? Or kung ang tendency ko ang mama masuko dayon kung makasala ang mga anak,
the tendency of the child is not to tell them that they've done something wrong. But if they see us parents who are ready and willing to listen, ganahan na sila mag-tell og story. And number 6, unsa pa ka ang pwede nato nga maitabang sa atong mga anak? Teach phonemic awareness. So kagaya ani, makadungog sila, nak, unsa man ni siya nak? Dog, this is a dog. But dili gyud sila kabalong nga ang dog, ang word nga dog, each letter has its own sound. So, pwede na siya mag-start. Just like in kindergarten, maybe mga 3-year-olds na mga bata, they will know how to read if only they are guided by adults. In our school, where I volunteer to support, naa may ginatawag nga D-star reading. Unsa man ning D-star reading? Ang giniingon mo ni siya tong direct instructional system for teaching and remediation. So kani mo nitong phonetic reading, writing, and spelling. So each paraan ng word nga dog. So with that kind of strategy, kung nakabaluta, na atay ginaingon nga sounds kada letra. So d, a, g, d, a, g. So we can have also isumpay-sumpay nato siya for them to connect and make a sound. So for example, we have this word dog. So kapag musulti ta sa phonemes niya, sa sound niya, d, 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 dog. Dog. So, you may ask your kids, unsa na siya nak? So, they will say, dog. Say it fast, dog. So, pwede, kaya nato na buhaton mga ginikanan if also we ourselves kabaluta kung unsa tong mga sounds. Pero mga ginikanan, if you are in doubt, ang atong mga teachers na alang yun sa atong mga eskwelahan for us to help you kung naamoy mga doubts kung unsa gyud ng sound. We are very much willing to support you if you are to go to our schools, or maybe you can text us or you can call us to be reminded kung unsaon di ni pagtulo ning phonemic awareness. Then the 7th is teach phonics. So letter names and their sounds. You can't sound out words or write them without knowing the letter sounds. So if ang mga bata dili kabalo kung unsay sound, dili gid na sila ka spell. Wala pa nag-eskwela ang bata or maybe nursery. Moingon dayon kag sulata dong ang dog. Most likely dili gid na siya maka answer because dili siya aware that each letter has its own sound and each word could make up a vocabulary, a new word for them. Now, let us have the next one that parents could help in the reading ability of your kids. Listen to your child as they read. So mga bata, mga ginikanan, maminaw puta sa ilaha kung tama ba ang ilahang gipang basa, kung namali ba, or choppy ba sila magbasa. Then we are to correct them. So mga ginikanan, kunyari murag dito na maunak. So you can also correct them. Dili lang pud nato pasagdan sila nga magbasa. Because assuming kita gyud ang mas kabalo mo basa kay kita man ang mga adults sa atong mga balay, then as reading teachers at home, we are to correct them ug unsaon pagtama pagbasa. Then number 9, if we are done, pwede na ta mag-promote og writing. So ang bata, if she or she is not aware that each letter has its own sounds, then you can ask them to write. So mga nursery, preschool, or kindergarten, then you will start with very slow. So pag K2, pwede na siya. Nadili na kaayo i-sound out ang bawat letters. So in promoting writing, you can have books, magazines,
crayons, markers, or papers i-provide ninyo for them to write on para maka-exercise po ang ilahang mga kamot. Then teach them also how to write. Kay kami mga teachers, wala man mi sa inyong kiliran. So we are asking you, we are encouraging you to hold the markers, to hold the crayons with your kids so that they will know also how to write. Okay. And next, number 10. How could we be a reading partner to our kids? Let's ask questions. Mangutana ta, when your child reads, get her to retell the story or information. Sama sa mga short stories, ato silang pangutanon kung unsa ang ilahang na sabtan. So at times when they are very much mga bata pa kaayo, at times mutanaw ra na sila sa picture without really looking for the text. So we are trying to help and support them so that they will know and they will become individual or independent readers in the future. So let's ask questions, mga informational text. Have your child explain what it was, unsay nahitabo, nganong naing-ana, and also you can say unsa may imuhang natun-an sa imuhang gibasa. We can do that also mga ginikanan. You can have it. Ang reading material is not again limited to paper and pencil. You can make use of your computers, cell phones, mga text messages, and all other media that you can make use nga makakita ta og mga texts. And also, we can be our reading partner or you can be our reading partners, mama, papa, mga igsuon sa balay. We can be reading partners if we make reading a regular activity in our homes. Let us make reading a part of our daily life. Dili yung kumutuo nga wala tay time nga makipagbasa sa atong mga anak. Gani usahay basig nakalimot na tag-pray when we wake up. Nagtan-aw na ta sa ato ang cellphone to see kung naabay mga text messages, unsa bay oras, and that is reading already. If that would be the case, then you may ask your son or your daughter, nak, tan-awa daw nak, naaba ko'y text. Nak, tan-awa daw nak kung unsa nay oras. Then in that way, though very simple, kana siya makatabang na gyud sa ato ang mga ginikanan. So ginahangyo gyud mo namo nga let's work hand in hand sa pagpabasa sa ato ang mga anak, labaw na ning nay mga younger ones. Ang pinaka-critical is kaning nay mga anak nga mga 3, 4, 5-year-olds nga mga anak. Pag higher na ang comprehension na pod nga skill ang gikinahanglan nato nga tan-awon. For now, dili gid nato pwede nga magkaroon ng face-to-face sa ato ang mga estudyante. It's because we are threatened with the COVID-19 pandemic. So tan-awon nato diha sa picture, unsaon na lang si teacher, unsaon na lang ang mga bata nga ma-expose sa virus. So mga ginikanan, balik-balikon jud namo ang pagbasa sa mga atong mga anak, importante gyud kaayo. Dili lang kini limitado. There is no best strategy for now kung unsay atong buhaton kay lain-lain man ta og mga anak, lain-lain og facing atong mga anak, lain-lain og interest. So dito nato kuhaon, dito ta mohugot og inspirasyon kung unsa man ang gusto sa ato ang mga anak for us to assist them in their reading. So dili na ta magkuan duha-duha pa mga ginikanan, mutabang kita sa eskwelahan, mutabang kita sa pagpalambo sa atong mga eskwelahan, mutabang kita para sa future sa atong mga anak. Let us hold hands, let us pray to God Almighty that in the near future this virus will be out so that we can go back to the things, to the activities that we used to have. So si teacher po, dili na maguol. Kay kami sa Department of Education, nagaguol gyud sa amo ang mga bata for how many years? Nasanay na gyud kita na ang mga bata na gyud sa eskwelahan. But for now, let us face this consequence.
with high hopes. Let us all develop the culture of reading. So, sa atong mga balay, let's have it. Si Papa nagbasa og newspaper, ang mga anak nag-assist, and that would be it. And according sa ato ang Secretary of Education, let us be hopeful, let's do our part. So be a reading teacher sa atong mga anak. Let's move forward, and God will do the rest and keep us safe while we do and teach our kids what to do, how to read, how to write, and in the future, kana nga mga skills will be used para po sa ilahang paglambo and to become professionals and mga bata or mga batanon that would become leaders in the future. Once again, mga ginikanan, thank you very much for listening, and I hope and I pray that you are encouraged to join us in our endeavor to make every child a reader. Be a reading teacher at home. Good afternoon. Mayong hapon sa tanan. Okay, maayong hapon sa ma'am. Daghang kay salamat sa imuhang pag-share sa amoa sa mga kaalam nga Yes, gihatag ko sa imuha o kani nagamit gayud sa ato ang mga ginikanan, no? So, of course, Yes, daghang sir. kay salamat. Ayan, Ma'am Jem. So, unya, makauban ka pa namo, ma'am, kung natin pangutana gikan sa ato mga ginikanan kay unya, balikan ka namo para Yes, sir. makauban. Okay po. Daghang kay Thank you very salamat, much for the Jem. time, sir. Yes, ma'am, and congratulations po. Okay, ayan po. Maraming salamat muli kay ating Ma'am Gemma C. Mabalot, ang ating po principal mula sa Pagsabangan Elementary School ng Division ng Tagum City. At sa punto pong ito ay mayroon naman po tayong, ito po ang panghuli nating tagapagsanay, ating facilitator po sa hapong ito para sa day 1 po ng ating parents training and orientation. At pakikinggan po natin, of course, ang ating education program supervisor sa Filipino po na si Dr. Mary Jane M. Mejorada para po sa kanyang presentasyon sa topic po ng ating The Big Six in the reading program. Maayong hapon sa tanan, namong ang mga ginikanan, nga nitambong gid karon niini at education para sa mga parents, para sa mga ginikanan ng read. Tuguti ko ninyo nga maghatag og kinatibuk-ang akong i-wrap up tanan ang nahisgutan kaganiha pinaagi sa pagpasabot sa mga video nga among giandam para sa inyong Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. So balikan lamang po natin ano po ang ating education program supervisor in Filipino dahil po nagkaroon tayo ng technical glitches po dito sa kanyang area at of course dili po nato na siya malikayan no labi na karon nga medyo diri sa amo ang lugar diri sa among kabutangan sa opisina mismo kay ana atay medyo makulimlim po sa labas at naapektuhan po talaga yung signal natin ano po. So sa punto po ito nais ko lamang po pasalamatan muli ang tanang ginikanan nga nagtimbaya sa amo karong adlaw karong hapuna nga padayon nga nagtan-aw naglantaw sa mga buluhaton nga ginabuhat nato karon sa ato ang webinar. Of course, daghan kayong salamat sa inyo sa tanang divisions sa tibuok rehiyon 11 nga nakauban mo namo. Of course, ako isa-isahon para ma-recognize gud og tama sakto ang inyuhang mga divisions nga gina-represent. Of course, daghan kayong salamat sa lahat ng tagapagturo, ganon din po sa mga kaguruan at ganon din po sa ating mga magulang at sa mga kapatid, kapamilya, kamag-anak, kapuso, lahat na po kapatid sa buong rehiyon 11. Maraming salamat of course mula sa division ng
Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan LCP. I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Maayong hapon sa tanan, namo ang mga ginikanan, nga nitambong gid karon niining atong gihimo nga regional training, orientation para sa mga parents, para sa mga ginikanan ng Region 11. Tuguti ko ninyo nga maghatag og kinatibuk-ang akong i-wrap up tanan ang nahisgutan kaganiha. Mga video nga among giandam para sa inyong tanan. Natun-an nato sa duha ka mamumulong ang pamaagi unsaon nato pagtabang sa atong mga anak gyud. Ipaningkamutan jud sa atong departamento na maipakita sa mga ginikanan unsa ang atong tumong ug tinguha niining tanan. Mao ni siya ang makabasa ang atong mga kabataan. Apan atong tinguhaon na magsugod jud ta tanan sa basic katong pinakasimple gyud. Tan-awon nato kining video ug unsaon pagtudlo ug pagpabasa sa atong mga anak. Nga dali lang ug unsaon ang pamaagi. Karon nga higayon, atong pagahisgutan kung unsaon pagsugod sa pagtudlo ug pagbasa ngadto sa atong mga anak. By the way, kung kita magahisgot og pulong nga parent, dili nagpasabot nga mga ginikanan lamang. Apil na niini ang mga guardians or pwede pod si ate o kuya. Importante nga usa nato tudluan sa pagbasa atong mga anak, ma-establish usa nato ang foundations or pre-reading skills aron mamahimong malampuson ang pagkat-on sa atong mga kabataan. Ani ang 5 pre-reading skills nga kinahanglan aron mamahimong maayo sa pagbasa ang atong mga kids. Number 1, motivation to read o adunay kagustuhan nga mobasa. Importante nga siguraduhon nato nga andam ug motivated na ang atong mga kaanakan sa pagbasa. Mabantayan nato kini sa ilang pagpakita og interest sa mga libro o sa mismong pagbasa. Malingaw o malipay sila nga madunggan ka nga nagabasa og kusog or reading aloud. O ginasundog kanila as if kabalo na silang mubasa. Nagpasabot nga diri nga stage is motivated na or andam na silang makat-on sa pagbasa. Ang pangutana, unsaon man pud nato nga ma-motivate ang atong mga anak? Una, hatagan nato sila og chance na mapili sa kung unsa nga libro ilang gustong basahon. Through this, we can be able to boost their interest to read. Ikaduha, himuon natong everyday habit ang pagbasa alang kanila like stories and the like. Ikatulo, importante nga samtang nagabasa tag mga stories alang sa atong mga anak, makita nila nga kita very enthusiastic o abtik o malipayon. Number 2, language skills. Very important nga ma-develop una ang language skills sa usa ka bata usa siya makat-on sa pagbasa. Ma-describe niya ang mga butang sa iyang palibot ug maka-express sa iyang idea. In short, importante nga na-develop na ang listening and reading skills sa atong mga kabataan. Dapat, ang usa ka bata aduna nay kakayahan nga makatubag sa mga simpleng pangutana sa usa ka istorya. Makasaysay pagbalik sa iyang mga nadunggan na story gamit iyang kaugalingong pinulungan ug ma-describe ang mga characters, lugar o panahon. Unsaon man sad nato pagtabang sa atong mga anak nga ma-develop ilang language skills? Una, pwede ninyo siyang pangutanon og mga open-ended questions
Sama sa alang kanimo unsa kahay sunod mahitabo. Ikaduha, hatagig panahon inyong mga anak nga balikon sa pagsaysay ang ilang nadungog na istorya. Ikatulo, let us encourage our child to create his or her own story. Pwede pud tang mogamit og lain pang activities nga makadevelop sa ilang oral language. Pinaagi niini, mas ma-practice ang ilang listening, vocabulary, and speaking skills. Number 3, concepts of print. Importante nga mahibalaan sa atong mga anak ang sakto nga paggunit sa libro. Pag-abli niini ay direction from left to right o top to bottom o ang mga parts sa libro. Unsa atong pwedeng buhaton? Una, i-model ang sakto nga paggunit sa libro. Itudlo usa-usa ang cover page, title, ug author. Ipakita pod ang proper eye direction samtang atong ginasundan ang atong ginabasa. Kinahanglan, oriented sila sa print materials aron makabalo sila kung asa siya magsugod. This is a very important skill so our children will not be afraid to start reading. That's why, diri mosulod ang importansya sa ginatawag nga print-rich environment o ang palibot nga daghan silag makita nga pwedeng basahon. Number 4, phonemic awareness. Importante nga ma-develop sa mga bata ang phonemic awareness o ang kakayahan nga ma-identify ang sounds even without printed letters. Unsa imong pwedeng matabang sa iyaha? Well, pagbasa og simple nga basahon nga adunay pabalik-balik nga mga pulong o rhyming words. Makatabang sa inyo ang mga readily available nga mga materials sa DepEd nga pwede usab nato nga ma-access online. And finally, number 5, alphabet knowledge. Our children need to know that every letter has a name. Adunay small and capital letters. Adunay lahi-lahi nga sounds o lahi-lahi ang pagsulat. Unsaon nato pagtabang sa ilaha? First, tudlo siya nga maka-identify sa tanang mga letters in the alphabet. Ikaduha, name the letters o panganli ang mga letra from A to Z. Ikatulo, matudluan sila to produce the sounds of the alphabet, both vowels and consonants. Ikaupat, i-match ang small and big letters. Ikalima, isulat ang mga letters gamay man o dako. Og, ang katapusan nga pwede natong itabang sa ilaha ang paghatag sa una o katapusang letra sa usa ka object o picture. Karon na nasayra na nato ang mga pre-reading skills na ma-develop sa usa ka bata, dako kini og epekto para mas mapalig-on ang ilang reading foundation. Diba? Dali ra? Sundan lamang nato ang mga kinahanglan aron makhat-on atong mga anak sa pagbasa. Gamay paningkamot lang ug syempre pagmahal. Andam na bata sa pagtudlo sa atong mga anak sa pagbasa. Remember, educating a child starts at home and we know you can do it. Hingpit ang panagiusa sa ginikanan ug magtutudlo. Luyo sa krisis ni ining pandemyang COVID-19, padayon ang edukasyon sa mga kabataan. Diri nato matagaan og dako na pagtagad ang kabililhon sa papel sa mga ginikanan. Kamu isip unang magtutudlo kita, isip una na magtutudlo sa atong mga anak. Kini mo'y dakong hagit namo sa inyo ang paggahin og bililhong panahon na mutudlo og mutambayayong sa atoang mga magtutudlo sa pagpabasa sa mga bata sa balay, labi na karong panahon na. Gamito nato ni nga higayon aron matutukan nato ang reading skills sa mga kabataan, sa mga bata. Atong lantawon kining another video na among giandam kaninyo.
Hello everyone, especially to all our parents at home. Karon nga ang tanan anaa sa ilang mga tagsa-tagsa kapanimalay, mas maayong atong gamiton kining higayon kauban ang atong mga anak alang sa usa ka mahinungdanong buluhaton. Usa sa mga pwede natong buhaton ang ubanan ang atong mga anak sa ilang pagkat-on sa pagbasa aron mas mahimong produktibo ang paglabay sa mga adlaw. Ngano ug para asa? Adunay mga 40 o labaw pa ka mga bata sulod sa isa ka classroom. Maong lisod alang sa atong mga magtutudlo nga matutukan ang atong mga estudyante usa-usa. Plus, limitado atong oras sa eskwelahan kay aduna po'y mga eskwelahan nga naga-implement og 2 to 3 shifting scheme. Taliwala ni ini, usa sa mga paningkamot ug tumong sa DepEd Region 11 mao ang pagtubag ni ining mga panginahanglan ilabi na ngadto sa atong mga kabataan nga nanginahanglan og giya sa pagkat-on sa pagbasa. Kung adunay programang Every Child a Reader, aduna usab kitay Every Parent a Reading Teacher program. Kini sa tinguha nga ipaabot ngadto sa atong mga ginikanan ang inyong dakong pwedeng mamahimo ug matabang aron mahatagan og kasulbaran ang problema sa pagbasa. Base sa global survey, ang Pilipinas ang pinakaubos sa 79 ka buknasod pag-abot sa reading comprehension. Usa kini kadakong hagit alang kanato aron kita makiglambigit niini ug ato kining mahatagan og kasulbaran. Nganong kinahanglan nga sugdan nato sa pagbasa? Everything starts with learning to read. Base sa mga studies, makatabang ang pagbasa sa social development, mental health, well-being ug labaw sa tanan sa cognitive or pagsabot sa usa ka bata. Nganong importante ang role sa mga ginikanan isip reading teachers? Una sa tanan, ang mga ginikanan ang first and best reading teachers sumala pa. Kini tungod kay dako og parte sa oral language development nagasugod sa panimalay, ingon man ang ubang pre-reading skills or ginatawag nga emergent literacy. Ikaduha, gikaingon nga ang mga bata nga nakat-on sa pagbasa kauban ang ilang mga ginikanan adunay taas nga self-confidence, self-direction ug self-control. Makontrol usab niini ang ilang mga behavior. Gawas pa ni ana, ania ang 5 ka rason nganong importante ang pagbasa alang sa inyong mga anak ug para kanatong tanan. Una, better academic performance. Makatabang ang pagbasa aron mas mapalapad ang ilang vocabulary. It will help them to express themselves and help them understand the lessons they take. Mas dali alang kanila ang pagsabot sa ilang mga leksyon tungod kay mas makakonsentrate sila sa mga angay nilang i-accomplish ng mga activities. Ikaduha, it enhances creativity and imagination. Matabangan sila nga mas mahimong creative sa ilang mga buluhaton ug ma-develop ilang imagination skills. Ikatulo, it develops empathy. Mas mahatagan og pagsabot ang mga kabataan sa mga panghitabo sa kalibutan ug mas mamahimo silang emphatic o makaantigo sila sa pagsabot sa pagbati ug experience sa uban. Ikaapat, improves social interaction. Tungod kay ang language skills na develop sa pagbasa, sila adunay kakayahan sa pakig-alayon sa uban ingon man mas mahatagan og panahon nga magka-bonding ang anak o ginikanan nga nagagahin og panahon sa pagbasa. O ikalima, success in the future. Sumala pa, mas dako ang posibilidad nga mag-succeed atong mga anak in the future tungod sa mga skills nga ilang na-develop sa pagbasa. Maong kitang tanan ginaawhag nga sugdan ang Reading at Home project. Kung kamo nang ginahanglan sa mga basic knowledge sa reading, ang atong buhatan andam nga motabang ug motubag sa inyong mga pangutana. Amo gayong ikalipay nga mahatagan kamo og kalamdagan aron nga masuportaan inyong mga anak sa ilang pagkat-on sa pagbasa and on how to make reading with your child fun and easy. Kung makabasa na og hingpit ang mga kabataan,
musunod na ang tanang kahibalo. Sa tanang subject, kabalo gyud ta ni ana, nakita man nato sa ikaduhang mamumulong ang pagpaningkamot sa mga magtutudlo. Diba? Ang papel o role na ginagampanan ng mga teachers, ng mga principals, ng mga supervisors, ng mga chiefs, ng mga ARD o RD, sinumportahan sa atong nagkalain-lain LGUs ug ubang stakeholders na mahimong partner nato sa kalambuan sa atong mga kabataan. Ang kinatibuk ang Big Six sa pagbasa atong pakahinumduman. Unsa ning Big Six? O ni ang Big Six components of reading, pinakadakong bugno sa kinatibuk ang DepEd Region 11. So kung kini ato yung mahibaluan tanan gikan sa pinaka-basic hangtod pinaka-comprehension kining Big Six components na makita ninyo karon sa video kay among gi-video para masabtan gyud sa tanan. Kana approve gyud ta ani nga ang bata gyud mudako gyud nga well-developed gyud na bata. O angay na gyud ng mga graduate sa 21st century with multiple skills in life. Hello guys, maayong adlaw! This video is still part of the Every Parent a Reading Teacher program. Kini usa ka programa sa Department of Education nga naga-encourage sa mga ginikanan, guardian, or even si ate o si kuya nga mamahimo namo kamong katambayayong sa pagtudlo sa atong mga bata sa pagbasa. Sa mga niaging video, atong nahisgutan ang kaimportante sa parents' involvement sa pagkat-on sa atong mga anak sa pagbasa. Apil na ang pagpasabot kanila kung unsa kaimportante ang pagbasa sa ilang kinabuhi. Usab, atong nahisgutan ang 5 pre-reading skills nga kinahanglan ma-develop sa usa ka bata, usa pa man ang formal nga pagtudlo kanila sa pagbasa. Karon, adunay pangutana. What do we teach in reading? Unsaon ba gyud nato sila matudluan sa pagbasa? Aron mahatagan sila og strategic reading competency o ang kapasidad sa mga bata nga mobasa, kinahanglan ma-develop nila ang oral language, phonemic awareness, phonics, fluency, vocabulary, o comprehension o ang atong ginatawag nga the Big Six of reading. Let's kickstart our presentation with the oral language. Kini nagahisgot sa capacity sa bata na makipag-communicate to others. Kini ang foundation sa ilang pagkat-on sa pagbasa, mapalapad ilang vocabulary, makaantigo sila sa pagsabot sa mga mas komplikadong language structures, adunay pagsalig sa speaking and writing, ug mas masabtan nila ang kalibutan nga ilang ginapuy-an. Aron matudluan atong mga anak sa oral language skills, kinahanglan nato nga mapakita sa ila ang saktong pagbasa nga kusog kon loud reading. Angay pud nato nga makorek ang mga maling pamaagi sa pagbasa, sama sa maling pag-pronounce sa mga words. Kinahanglan, tama ilang madunggan, aron tama pud ang ilang pagsulti o pronunciation. Ania ang mga pulong nga usahay mamali ang mga bata sa pagsulti niini. Una, could, not cold. Ballet, not ballet. Debut, not debut or debut. Tortoise, not tortoise. Moving on, unsa man sad kining atong ginatawag nga phonemic awareness. Usa pa man makat-on sa pagbasa o mga printed text atong mga anak, kinahanglan mahibal-an usa nila nga ang mga words are composed of sounds nga mamahimong mapalahi ang meaning niini. Kini ginatawag nga phonema o phoneme. Ang phonemic awareness mao ang kakayahan sa atong mga kabataan nga makadungog, makaila ug mag-manipulate og sounds sa usa ka word.
daghan tag pwedeng mamahimong himuon para itudlo kini ngadto sa atong mga kids. Una, phoneme isolation o ang pagbulag-bulag sa mga sounds sa una, tunga ug iwit sa usa ka pulong. Example, tell me the first sound in cake. How about the last sound in the word crop? Ikaduha, phoneme identity o ang pagkaila sa mga nagkadaiyang sound sa matag pulong. Example, tell me the same sound in rug, rat, roll. Ikatulo, phoneme categorization o ang pagcategorize o paglahi-lahi sa nagkadaiyang sound sa usa ka word. Example, which word does not belong in sat, sag, mug? Ikaupat, phoneme blending o ang pag-usa sa duha ka nagkadaiyang sound aron makamugna og bag-ong pulong. Example, b, a, g, bag, k, a, t, cat, s, e, t, set. O ikalima, phoneme segmentation o ang pagbulag-bulag sa mga sounds sa usa ka word. Example, what are the sounds in the word sex? S, I, k, s, six. Right now, let's discuss phonics. Human nga masabtan sa atong mga kids nga ang mga pulong o word adunay lahi-lahi nga sounds, kinahanglan nga mahibal-an usab nila ang relationship sa letter ug sounds o ang ginatawag nga phoneme-grapheme relationships. Ang focus sa phonics instruction mao ang pagsabot nga ang matag letra sa alphabet adunay katumbas nga lahi-lahing sounds. Example, the word six is composed of 3 letters, pero kung imo kini isulti, aduna na kini upat ka sounds. S, I, k, s, six. Importante nga i-model ang tamang pag-blend o pag-segment sa mga letters o sounds o ma-practice kini sa atong mga kabataan. Pwede usab tang magpabasa og mga sight words o mga pulong nga common o perme gamiton. Sama sa and, at, big, can, ug daghan pang uban sama sa be, this, from, I, have, by, one, all, where, when, be, or, and your. Sa pagpadayon, usapod sa pinaka-importanteng component mao ang fluency. Kung makabalo na ba mubasa atong mga kids, maingon na ba nato nga fluent o maayo na siyang mubasa? Ang speed o kapaspason sa pagbasa dili sukdanan o basihan sa kamaayo mobasa sa atong mga anak. Aside from speed, ang fluency nagahisgot pod sa kapasidad sa atong mga anak sa pagbasa sa saktong pulong o word recognition. Tamang phrasing, pacing, volume, stress, intonation o expression, o syempre ang pagsabot sa gibasa o comprehension. Makaingon ta nga maayo ug fluent na sa pagbasa ang usa ka bata kung makaantigo na siya sa pagbasa nga tama ug paspas ug nasabtan niya kini. Pwede buhaton ang repeated reading o ang pagbalik-balik nga pagbasa. Paired reading, makatabang nga adunay nagapamati sa atong mga kids samtang gabasa aron makita o madungog kung pila ka minutes, pila ang mali, o kung tama ba ang phrasing. Recorded reading, pwede nga i-record iyang pagbasa aron iyang madunggan kini. Apil sad sa mga component sa pagbasa mao ang vocabulary.
This is a list or collection of words nga pamilyar ang usa ka tawo. Kung adunay mga pulong nga medyo dili pamilyar anang kanato, lisod na nga masabtan ang atong ginabasa. Maong kinahanglan nga mapa-improve nato ang vocabulary knowledge. Kini ang rule of thumb. Every week, pagpili og 5 ka words nga dili pamilyar sa inyong mga anak. Pwede nga kini makita sa ilang ginabasa nga libro, natan-awan sa TV o nakita sa social media. Use these words in a sentence which can be understood easily by your kids. Always use it so they can have multiple exposure to the words. Or you can also use pictures para mas mahinumduman nila ang meaning sa mga words. Pwede usabtang mogamit og mga word games or spelling word drills. Og syempre, ang ultimate goal of reading is comprehension. Ang pagbasa nga adunay comprehension o ang paghatag og meaning samtang nagabasa usa sa mga pinakaimportanteng component sa reading. Kung dili masabtan sa atong mga kids ang ilang ginabasa, murag wala ra gihapon sila nagbasa. Pwede nato silang pangutan-on og mga butang nga may kalabutan sa ilang gibasa. Atong ipakita kanila kung unsa ni kaimportante sa ilang kinabuhi o kung makonek ba nila kini sa ilang daily life experience. Pwede nga nakita nila kini sa TV or nabasa sa mga libro. Pwede ta mangutana og mga literal questions like kinsa ang mga karakter sa story or asa nahitabo ang storya. Interpretative questions like para nimo ngano kahang gibuhat to ni Pedro? Application questions like kung ikaw si Pedro, unsa kaha imong buhaton? Don't worry, it's okay nga dili dayon kini mahitabo tungod kay ang comprehension is a complex process. Dili kini makatunan sa usa ka lingkuran lamang. Nanginahanglan kini og mapadayunong pagkat-on o paggamit. Although studying the Big Six of reading is integrated, you can only focus on each of the component one step at a time. You can actually make a timetable or weekly calendar like this. For the reading materials, you can access it through the official online platforms of DepEd or through your division's LRMDS portals. But of course, we have to remember that the best and most important spice of our children's learning to read process is our unconditional love. And that we can always do everything for the benefit of their future. Till next time, take care! Ug karon atong ikapasigarbo ang pagtambayayong sa programa sa pagbasa sa DepEd Region 11. Nagipanguluhan sa atong DepEd Regional Director Dr. Evelyn R. Fitalvero ug inubanan sa atong Assistant Regional Director Dr. Maria Ines C. Asuncion, sa atong pinaka-abtik nga Chief sa Curriculum and Learning Management Division, si Dr. Janet G. Veloso, ug ang 11 ka Schools Division Superintendents ug ang 11 ka Assistant Schools Division Superintendent inubanan sa tanang Chief sa CID, mga supervisor sa English ug Filipino, ug ang mga reading coordinators and reading advocates. Ania ang mga nagkalain-lain na Division Reading Program Initiatives na gihimo o giimplementar, gipahuptan ug gilig-on sa suporta sa tanang mga magtutudlo, mga ginikanan ug stakeholders alang sa kalambuan sa proyektong pagbasa. Unahon nato ang Davao City Division Reading Program. Kini gipanguluhan ni Dr. Narmila Espedido, ang Division Reading Coordinator PSDS o Division Reading Coordinator
So ni adtong pandemic na sila'y Kapitan Tomas FM Pass for Learning, ni father and mother pass on their love for learning. So nakita man nato sa picture, no? Naapay grade 1 kamya ECQ Reading Challenge. So pipila lang ni sa na atong nabutang napili pero daghan pagid gihapon inisyatibo ang nagkalain-lain nga mga eskwelahan sa Davao City. Ang Davao City LGU po nag-extend og support through the barangay units in the distribution of reading materials to the target learners for the 8-week reading remediation enhancement program. Ang Davao City government po nagsuporta sa learning community even before the pandemic. Sama sa mobile libraries for the learners, ang MOOC mobile services were available and extended their help in the procurement of reading materials including the speech laboratory, equipment donated by the Davao Filipino-Chinese Foundation in every schools through the initiative of former Schools Division Superintendent of Davao City, now an Assistant Regional Director of Region 11, si Dr. Maria C. Asuncion, through Councilor Pilar Braga and Mayor Sara Duterte. Ug gisundan kini sa Davao del Norte ang ilahang gipanguluhan ni Dr. Allen Tigelaran, ang EPS Division Reading Coordinator, ang ilahang sikat kay ikatulo na katuig ang strikers, ang Save Track Readers to increase knowledge in essential reading sources. Mo na meaning sa strikers. So, nahuman ang ilang first ug second Dabno Reading Summit. Sa karong September na po ang ilang third Reading Summit. So, makita ninyo ang mga kalihukan na gipanghimo sa strikers. Nag-strike gid sila sa mga balay-balay. Nakita ninyo sa krisis, no? Ang sakripisyo sa atong mga magtutudlo nga makabasa gyud. Mao ni ang sa Davao del Norte. Ang Mati City Division pod sa panguna ni Dr. Gina Silvestre, ang EPS Division Reading Coordinator, ang ilang 8-week reading intervention nag-start atong June 26 to August 14. The City of Mati katong reading on the air was on July 6 to August 6 pod. Kini kung nakita ninyo ang pagtambayayong sa atong mga magtutudlo, kini nga reading on the air sa murag RBI instruction sponsored by the Association of Division Reading Coordinators with the Division School Paper Advisors Association. They spent 10,000 for 2 hours per day for 5 days a week. So, di ba? Sakripisyo gid siya nga matawag pero worth it kung makabasa gyud ang mga bata nato. Ang Panabo City, naapod sila Reading Delight sa pangunguna ni Dr. Maria Angelita Perpetua Suelto. Siya ang Division Reading Coordinator, EPS o Reading Coordinator ng Panabo City. So, ang kini isa sa mga sikat na gi-feature nila, ang Basakleta. So, from Salvacion Elementary School ni siya, adto ni sa mga suok-suok sa far-flung area ug bit-bit og mga libro. Ug kana ginapabasa nila, ginapabaro, yan ay mga time limit pag-abot sa alas 2 hapon. Kuhaon na pod, muuli na pod tong nagbike. So pagkaugma lahi na pod yung mga libro ang madala. So di ba? Very i-enjoy lang gyud ang pagpabasa. O ihatag sa ginikanan, ihatag sa bata, pero naa ang ginikanan during sa pagpabasa. Naapoy basa mo hatid ko, patong mga reading materials, ginahatod, kay bawal man ang mga bata mugawas. So ginahatod sa atong mga magtutudlo. Apoy online tracking para sa atong mga bata na nag-struggling, no, sa pagbasa. Ina online tracking nila para mahibalan og taga-asa kay adtuon sa ilang basakleta. O di ba? So dili lang pud kana daghan pa pero
kini lang ang atong mga nabutang no na feature. Ang Tagum City Division pod naa sila'y READ o Project READ o Reading Enhances Academic Development. So sa Pangulo ni Dr. Darwin Suyat, ang EPS Division Reading Coordinator. So nagkalain-laing division webinar in reading para sa pagpalig-on, no, strengthened stakeholders involvement in the reading remediation program. So aduna po'y naay isa ka eskwelahan pod nga ang Magugpo Pilot Central Elementary School nagpasiugda pod sa ilang 3 o'clock reading habit. So kada 3 o'clock naapoy sila'y pasundayag no sa StreamYard live via YouTube and Facebook na reading. So ang mga bata, ang mga estudyante sa pilot na din nagahulat gid sila para makapaminaw sila niini. Ug naa po'y mga developed indigenized supplementary reading materials para pud sa atong mga frustration o non-readers na mga kabataan. Okay? So ang Davao Occidental naa po sila the reading travails. So travails, taas kaayo no? So reading travails niabot na gid sa pinakasuok dito sa Davao Occidental ang ilang paghatod o pagpabasa sa tanan ng mga lumulupyo sa Davao Occidental na nasakop, no? Nakita ninyo ang ilang pagpaningkamot ro online, gitracking pod nila ug nag-uban pod sila. So nakita ninyo ang mga ginikanan na diri ni Tabang na po'y mga training webinar kay moumang ang sa new normal karon. So kana gipanguluhan ni Dr. Raymond Aquino, siya ang Division Reading Coordinator ng Davao Occidental. O gisundan sa Davao del Sur. So kini ang Division Reading Coordinator katong isa sa atong speaker kaganiha, si Dr. Joy Barikit. No, siya ang Division Reading Coordinator. Daghan siyang pasiugda nga mga proyekto sa reading program ang Oplan Basa o ang kining reading ladder. So kanang pag-aadtuon nila ba asa man nasuok no para lang jud makapabasa. So nakita ninyo ang teacher o ning latay gud sa kuan para lang jud makaadto sa mga lumulupyo nga nanginahanglan gid og pagtagad sa pagbasa. So naapod sila webinar sa teaching reading under new normal o doon na po'y pagbisita sa mga balay-balay o natay mga reading advocate po ang atong siyempre ang atong mga SDS tanan mga opisyalis nato sa DepEd kana gyud ang atong tumong og tinguha nga makapabasa gyud sa mga bata. Ug aduna punta sa Division of Davao de Oro sa Pangulo o sa panguna ni Dr. Helda Opinya, ang EPS Division Reading Coordinator of Davao de Oro, naapod sila'y bayanihan para sa karunungan. Katubang reading is fun. So bayanihan para sa karunungan, ang mga ginikan na nagtambayayong, ang mga magtutudlo, ang mga ate, kuya, nakita ninyo na pa sila yung mga learning materials, kay tungod dili, wala sila internet, kay bukid ni. So gidad-an gid nila og mga reading materials ang mga kabataan dito para makabasa gyud, makasugod sa mga pinaka-basic. Okay, so naapod ang Division of Island Garden City of Samal ang ilang 8-week reading curriculum implementation katong gitawag na I Read to Live intervention program gagi panguluhan ni Ma'am Charisma Ambrona, ang Division Reading Coordinator ng Island Garden City of Samal. So nakita ninyo ang mga ginikanan, ang ate, ang kuya, plus ang mga magtutudlo nga nag-prepare sa ilang mga learning materials para ma-deliver na sa mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ni adtong pandemic ni siya ha. Ug ang Digo City Division ang ilang tracker na reading program nagipanguluhan ni Dr. Tito Indrina, ang EPS Division Reading Coordinator. No? So nakita nato dinhi nga daghan kaayong mga inisyatibo ang kada eskwelahan o kini gipasigarbo gyud sa
Digo City Division nga na-implementa gyud o napadayon ang kining tracker na reading program. Ug ang Davao Oriental nga gipangaluhan ni Dr. Nancy Sumagaysay, ang EPS Division Reading Coordinator. So nakita ninyo, in spite and despite sa kalayo sa mga lugar, giadto o gibisita gyud para matudluan o nisunod jud sa protocol, nakamask gid sila, naka-cellophane pa, nakababag ang cellophane, nakita ninyo, para lang yun matudluan. O, nakita ninyo na yung mga reading materials sa kalatag, pero nakamask sila while naga-coach o nagapabasa sa mga bata. So, mo ni ang sa Davao Oriental. O, kining tanan na pagpaningkamot sa atong mga magtutudlo sa bawat division sa DepEd, kining tanan nga atong pagtambayayong pagbayanihan para makabasag yun ang mga bata. Kay ingana ka importante ang pagbasa. So dili ni masayang kung atong ipadayon mga ginikanan. Mutambayayong gid kita sa kanunay. Kanunay minggid na amang kita. Pero mas paligunon pa nato kini kay naara kita sa balay. Naara kita, ang uban naga-work from home, 2 days o 3 days lang ang duty sa mga opisina. So katong uban, pwede ta nga dili lang pod sa 5 ka adlaw ato apong tutukan ang atong mga anak. So ug kato lang, daghang kayong salamat. Anong hinaot mi ang kitang tanan magtambayayong gyud para wala na taga DepEd Region 11 na di makabasa. So dapat go ta nga makabasa gyud ang tanan nato ng mga anak, ang tanan ng mga estudyante, ang tanan ng mga nag-eskwela, ug ang tanan ng mga katong ginatabangan gyud nato karon katong 8-week curriculum sa reading program. So kato ang nagtambayayong pud ang mga Filipino EPS coordinator, yung reading coordinator sa Filipino. Wala na ako naipakita sa sobra na kadaghan, pero kabalumi kay kami man ang naga-monitor kada division, kabalumi nga tanan naglihok gyud ni ining atong dakong bugno sa DepEd Region 11 na dapat makabasag gyud ang atong mga kabataan. Ug kato lang, daghang salamat sa pagpaminaw sa tanan. Yan. Daghang kayong salamat, Dr. Mary Jane M. Mejorada. Of course, kato na human ang ato ang sesyon sa karong hapon para sa mga topiko nga gi-discuss sa ato ang mga facilitators. Of course, ako lang balikan no ganinang buntag ang ato ang session 1 naatay nature of reading. Karong hapon sa session 2, katong first phase nato natay reading readiness, learning to read phase. O ang session 3 nato kato naman ang second phase of reading, ang reading to learn phase, o ang partnership and linkages sa implementation sa reading program. So dili lang ang DepEd ang hiusa sa inyong mga ginikanan, kundi ang uban pa nato mga partners diha sa ato ang community, no? Napakita po ganina ni Ma'am Mary Jane sa iyang mga slides ang mga partnerships na gibuhat sa mga LGU pod para mapakusgan nato nga moabot gyud ang panahon nga ang ato ang tanang mga kabataan dili lang kay kabalo mo sulat, dili lang kabalo mo basa, kundi makasabot gyud pod sila unsa pod ang ilahang ginabasa o ginasulat, no? And of course, ang ato ang session 4 nga gipakita sa ato bago lang ang the big 6 components in reading. Okay. So mao to siya ang ato ang mga topic karong hapon, karong adlaw sa ato ang day 1. At of course, karon na kung naamoy mga pangutana, no, pwede ka mo magkomento dinha sa ato ang live comment sa Facebook o di ka dinha sa ato ang YouTube. Karon kay ato nang tawagon on screen ang ato ang mga nakauban nga facilitators para pod makatubag anang mga pangutanaha ninyo. Okay? Ang amo ang paningkamutan nga kanang mga pangutana ninyo kay amog yung mahatagan og saktong pagtagad og saktong pagtubag para
kini pod malinaw diha sa inyuha mga dapit no sa inyuha mismo. Okay? So let us now welcome on screen once again our speakers, our facilitators. Of course, we have Dr. Gemma C. Mabalot, ang ating principal po mula sa Pagsabangan Elementary School. And of course, ang atin pong EPS in Filipino sa Regional Office 11 ng DepEd, we have Dr. Mary Jane M. Mejorada. Ayan, Ma'am Jane. Hello. Ayan. Hello, maayong Hello. hapon. Hello, Hello, Ma'am madam. Jem. Daghang kaayong salamat ha sa Salamat po, pina-update nga ma'am. pag-approve dayon. Adyon, before Yes. daay nga na ay mga pangutana. Sige. Naunsa na niya mong camera John kay di ba nadaot to. Okay. Sige lang. I will take this opportunity di ay na magpasalamat ganiya kato sa Davao City ganit June. Na atay special mention nato indikan sa atong Assistant Regional Director no. Katong SDS pa siya sa Davao City. SDS pa siya sa Davao City. Katong nag-donate gani sa speech laboratory sa mga eskwelahan ang Filipino-Chinese Cultural Foundation. Gipamuluhan to ang president si Mr. Benito Misina. So isa gid mao ni ang pinakadako nga sponsor gyud no sa reading program sa Davao City. Si President Mr. Benito Misina, ang president ng Filipino-Chinese Cultural Foundation. Ug special thanks po ni kang Sir Ralph Tabanyag ng Maparat National High School o ang nagtabang in town sa video nga atong gipasundaya ganiha o si Sir Given Hinampas ng Monte Vista National High School ang voice over. So daghang kaintag mga talented teachers no nga anytime just on call para lang ni ani para sa kabataan gyud o para sa mga ginikanan para ni sa inyong tanan. So anytime pwede ninyo matanaw kay naka-record man ni siya nana ni siya sa YouTube gyud sa CLMD. So anytime pwede niyo matanaw kay kabalukod nagkagamay na ang atong viewers tungod kay hapon na gyud tingdigamo na gyud tinuod sa atong mga ginikanan. Okay, Juan. Yes. I would talagang like also salamat to po, say Mary thank Jane. you, Sir June. Sige, Ma'am Gemma, go ahead po. Thank you very much po kay Regional Director and happy birthday na din po kay Ma'am Evelyn Fetalvero, ma'am. Happy birthday. Also to our regional Fs in Filipino, Ma'am Jane. Thank you very much, Ma'am Jane Mejorada, for the opportunity given to me. Though short notice, I enjoyed it a lot. It was a very challenging task, but still, thanks be to God for everything that He has given me. Also to our CLMD Chief, Dr. Janet Veloso, thank you very much, ma'am, for allowing me to be with you this afternoon at this time for our orientation. Thank you even kay Ma'am Joy Barikit for the knowledge, for the wisdom she shared me. Thank you also to our Schools Division Superintendent, Dr. Josephine L. Padul, ma'am. Thank you very much. Also to our ASBS, Dr. Christine Bagakay, to the master teacher who is our host for the accommodation and for the very strong internet connectivity. Thank you very much, Ma'am Grace Umayam, Rowa. Thank you very much. Also to the staff and the parents of Pagsabangan Elementary School, thank you for your support and thank you for watching. Also to my technical team, we have Sir Andre Grant II Mijares and also Ma'am Neliza Abigail Escalante. Nagpulaw gid ni sila, sir. Para lang jud ani. Thank you very much. Dili kabayaran ang ilang effort. Also, I would like to say thank you sa teacher / my makeup artist for this event, Sir Kenneth John Crisostomo of New Balamban Elementary School. To the parents of Pagsabangan, Barangay Pagsabangan, thank you very much. Also to the parents of Tagum United Methodist Children's Learning Center who are with us up to this time. They are watching us. Thank you very much for watching our show from the very beginning. Kaganihang buntag pa ni sila, Sir June, and up to this time, very loyal nga maminaw gid sila sa atua.
Kaya amo yung gipostpone ng orientation, madam, kay kabalo ko daghang gid sila matun-an diri sa atua because this is for them. Thank you very much. Okay, Maraming syempre, salamat, Jun, Ma'am no, Deb. while waiting sa atong mga pangutana, sa Yes. atong mga ginikanan, Go ahead, syempre, Ma'am Jane. ang among pinakasuki din nga mga host, MC, si Jun Aguilon. Thank you so much, Jun, ha. Mo ni ang pina-uptik, pila lang ganit na days How ang planning des? ang mga meeting na mo tinagabi. Mo na napansin ninyo ang akong tingog, mura na akong katulogon, gikapoy, pero laban lang yun para sa atong Yes, mga ma'am. ginikanan. Kay Lugin, pud masanggid ang technical na mo. Diba, June? Si Lugin Yes. nawala na. Birthday man gud ni ARD, RD, Evelyn Fitalvero. So, nag-celebrate po virtually ang mga naadinig. Gamay na lang ni mga empleyado sa DepEd Region 11. Happy birthday, RD! Yes. Of course, ma'am, pasalamatan usab nato dili lamang ato ang mga ginikanan kundi apil po ang ato ang mga hepe sa tanang sangay, ato mga CID chiefs, inubanan sa ilang mga school heads, of course, ug ang mga kinatibuk-ang teaching force sa bawat eskwelahan po nga nag-disseminate po og information para kining ato ang patabo dinhi sa ato ang rehiyon kay mahimo gayud nga successful. Day 1 pa lang kini ug unta sama-samong giingon, aduna mo'y natun-an, aduna mo'y nakutlo sa amo ang mga diskusyon ug panghatag og sama sa giingon nila ma'am ganina, kami sa tinuod lang sa DepEd kung kamo kung tulo lang mi inyong makita dinhi sa screen, pero behind the backstage kung Yes. nagtinabangay gyud ming tanan kay very short notice pero kailangan namo nga ipatabo ni siya kay para napapanahon ika nga, so napapanahon gayud og isa pa nagpasalamat pud ko kay nakapundo pud ko binisaya diri sa ako ang kaban o nakapadayon po ko yami diri no sa taong pero bisa nagkalisod nakasugakod ra gyud. O daghan kayong salamat sa tanan. And of course, Ma'am Jem and Ma'am Jane, diri sa ato ang mga live comments karon at sa tinuod lang wala ko'y mabasa kaayo nga mga pangutana, wala ay mga pangutana akong mabasa kundi mga pagpaabot og pasalamat sa ato ang tanan diri sa ato ang gibuhat nga webinar kay nakatabang gyud og dako na atay ganina, actually na atay ginikanan ganina watching us from UAE. Ayan ha. Ayan. So isa na siya sa ato ang nindot ng mga ano no nga nakigatibaya gyud bisag naa sa laing lugar, laing nasod, nagkuan gyud na ningkamot pud sila nga makalantaw sa ato ang webinar. Of course, sama sa giingon ni Ma'am Jane, ang ato ang kaning ato ang video ani automatic ni siya naa sa ato ang Facebook page, recorded na siya dinha o naapod sa ato ang YouTube channel. And of course, naapod tay watching from Hong Kong. Ayan. Daghan kayong salamat. And of course, thank you so much Ma'am Saidi Banhao Orpilia. And then yan, watching from Hong Kong si Ma'am. Maraming salamat Ma'am sa imong pakigduyog sa amo ang tanan. Sa dili na mo may isa pag-mention no ang tanang nag-greet sa amoa, pero God knows that you are one with us. This is not just an effort of one but an effort of all, because tama sa atong gisulti karong panahon na ang ato ang pakigbisog sa matag usa, ika nga bayanihan sa Tagalog, kinahanglan gyud nato para makapot nato ang ato ang mga panglantaw ug tinuha ang utumong nato para sa ato ang mga kabataan dinhi sa rehiyon 11 nga mamahimo silang puno sa kaalam ug kapasidad para pod sa ilahang kaugmaon pag-abot sa panahon. Yes, so sir. daghan kayong salamat kaninyong tanan. Also, Of sir, course. I would like to say thank you, sir, sa division personnel sa Tagum City. They are watching. So they are giving Yes. messages. They are watching. So led by our SDS and all the department heads. Thank you very much for watching. Also, sir, I would like to say thank you sa mga teachers and also sa mga principals, sir. They are giving us messages. Nananaw gid sila sa Tagum City Division. Sayo kaayo sila nanawag, nangutana kung unsa daw mga link
for the karon hangtod sa the rest of the days sa ato ang seminar kay mananaw gid sila. Wala sila nagkulang sa pag-share sa link, sir. The entire Tagum Yes. City is very much aware nga nindot gyud ni nga orientation nga ilang pag-aapilan mo na sa ilang kakulit nakasulod gyud sila og nakatanaw sa Facebook, sa YouTube, ug sa uban pa nga mga media. Yes po. They are Yes. in Daghang kayong support salamat. ang mga principals. O, Yes, Ma'am Jane. June, no? Atong pasalamatan ang pinaka maabtik po ng mga expert yun sa reading. Anong akong napili si Dr. Gemma Mabalod o si Dr. Joy Barikit. Kay since pag yun sila sa una na mga bagtika na gina sila in terms of reading. Nga kay Big Six man gid ang ato ang ginabugno din sa DepEd Region 11. Mo nang daghan ko gid pang-ingnan pero sila lang gid ang ni-accept sa challenge. So daghang kayo salamat ha sa ngalan sa atong Regional Director Dr. Evelyn Fitalvero, sa atong Assistant Regional Director Dr. Maria Ines Asuncion, sa amuang pinaka-uptick nga CLMD Chief Dr. Janet G. Veloso, ang amuang kinasingkasing nga pagpasalamat sa inyo sa inyong duha o kauban sa inyong duha nga pinaka-uptick nga ni dawat sa challenge o sa tanan nga mga division reading coordinators nga gitap na ako gahapon lang yun whole day para maghatag sa ilahang different reading program. Kabalo na mi ilan na nang gipasundayag sa amua pero gusto po na ko kay kini ang viewer natin nato mga ginikanan. So at least aware sila na ang bawat division grabe na gyud ang pagpangandam masking atubang ta sa pandemic apan ang bawat division, ang bawat mga teachers nakita gid nato ang pagpaningkamot nila tungod lang gyud ani kining pagbasa gyud mo nang kining gikapitalan nato ang big 6 gyud components of reading. Gitunga na ako sa duha, gi-wrap up pa gyud na ako into video para makuha gyud sa kinatibuk-an unta no, pero ning gamay atong viewer jud pero again pwede ra pud nila ni ma-access. So daghang kay salamat sa nila ukay jud ng mga parents. Aduna pa baya tay ugma na apata sa daghan kaayo pa ugma so na ay sa SPED group. So, naay tay speakers sa differently tanan ng mga nagkalain-lain ng mga special needs, no? Ating mga speakers ni Ana. Gipanguluhan ni Ma'am Jesseline de la Cuesta being the SPED vocal sa hapon ng madrasa, kay Dr. Duhinog being the vocal sa madrasa, ug ang senior high school focal na si Dr. Pedilino Webos para sa senior high school immersion. So, napa sa ikatulong adlaw pod ang iPad teaching na pod and then psychosocial and mental wellness ato jud ipahulahi para Sabado man na. So, mas daghan pag itong viewers ni Ana Jun, no? O ang closing, half day ra po din noon sa Sabado. Okay, so pasayloa nga gamit ang inyong duha ka adlaw ug tunga kay kini kinahanglanon gyud sakripisyo para sa atong tanan apan daghan tay matun-an niini. Daghan kay salamat. Yes, Ma'am Jane. Og na-mention na ni Ma'am Jane ang mga sumusunod nato nga mga aktibidades o mga topics, ang mga sessions nga ato ang pagabuhaton sa mga sumusunod nga mga adlaw, no? Og wala gyud ko makita ma'am nga mga kuan mga pangutana din sa ato ang live comments kundi nalipay gyud ang ato ang mga ginikanan sama-sama nagpaabot sa ilang mga komento dinhi labi na ang naay ginikanan dinhi nga aduna siya yes katong si ma'am ganina ako ang i-mention no naa siya duha ka anak grade 3 og elementary og ang isa kay naay special need. So Elsen belong sa Elsen ang iyahang anak. So ugma sigurado ko nga kani si ma'am kay mapanaw mulantaw gyud sa atoa kay ang ugma nato sama sa giingon ni Ma'am Mary Jane Mendoza mejorada kay inclusive education man ta so ugma
makauban nato ang ato ang focal for the SPED, special education, ug ang mga speakers nga experts pod ana para ipadayag sa inyo, ipahibalo sa inyo kung saon nato pag-atiman ang ato ang mga kabataan, ato ang mga anak nga aduna poy special needs. Ug sa hapon sama sa gisulti, para naman sa ato ang mga kaigsuunang mga Muslim o kanang naa sa alive nato nga program para unsaon pod nila pag hatag ang pag-guide sa ilahang mga anak kaning ginatawag nato karon nga no face to face man gyud ta, so murag learning from home, di ba? Aside sa we are working also from home sometimes, pero naapod tayo learning from home, so mao na siya ang ato ang ginaanuhan, no? So daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Og Ma'am Jade, ayaw kabalakaan ng number nga nagbaba kay daghan kayo ang nag-share sa ato ang mga kuan kay ganina gyud sa tinuod lang nakita namo diri sa ako ang feed kay lahi man pud na man pud tay control sa feed nato. Kaninang buntag ni abot ta og 35,000 views all over the world. The world na akong giingon kay naka kuan magyud ni siya, expose magyud ni siya sa kinatibuk-ang kalibutan labi na sa World Wide Web. Ayan. So daghan kayo. Before ta mahuman mo pasok gyud ang ato ang CLMD chief, dili gyud pwede no nga Yes. D1 tagana ra bayo gyud ni nato sa reading program og literacy. So pasukan gyud ni ma'am para usa ta mo uli o usa ta mo palong ato sang patagaon si ma'am og acknowledgement para sa tanan. Yes, of course, ato tabulaton. Pero yes, ma'am. Pero habang nag-aantay po tayo sa ating mahal na CLMD Chief, ako lamang ipaabot sa inyo ha. Of course, kung gusto po ninyo, dili na kung gusto, kung pwede lamang kami muhangyo sa inyo ha mga ginikanan nga o kaning tanan nga naglantaw sa amua, kung aduna mo yung mga i-post sa amuang Facebook account, sa social media accounts, or sa mismo ninyong personal accounts, ayaw mo kalimot o gamit anang mga hashtags nga naa sa inyuhang screens. Ma'am Jane, tabunan sa takakadali kay maorag yung sakto. Oo. So, napakigamit sa hashtag Bayanihan Rehiyon 11, hashtag Handang Isip Handa Bukas, hashtag Mabuhay Magulang ng Rehiyon 11. So, yan po ang ating mga hashtags na maaari po ninyong gamitin para po kasi yung mga hashtags na yan, pag in-search namin yan siya, mababasa din namin lahat po ng inyong mga komento doon. Ano po? So, sana po ay magkaroon po tayo ng pagkakataong magamit yan. And of course, meron pa po kaming hihilingin sa inyo. Ano? Isang mahalagang bagay po ito para sa amin. Naway pagtiyagaan po ninyo, no? At dili lang unta ninyo kapaguran dito kapag answer. Naatay link, kaning evaluation link na to. Ang evaluation link man good para sa kasayuran sa tanan, kini evaluation link diha na mo makita og madungog kung unsa pa pud tong gusto ninyo nga mabalaan og ang amua pong program mas mapanindot pa kung unsaon na mo pag-deliver sa inyo ha sa mga sumusunod pod nga mga webinars nga ginatawag nato, no? Or mismo sa kanang mga training nato. So please do not forget, ayaw ninyo kalimti nga sulod mo anang link din ha kung dili man kaayo mo master sa pagsulod ana, pwede ta magpatabang sa ato ang mga anak kung naay nakahibalo. Of course, kay ang ato ang mga kabatanunan karon kay naa na sila sa Generation Z naman. So murag mas hawd pa pud sila natong tinuplok, no? So magpatabang tag tuplok-tuplok pod sa ato ang mga anak. Okay, so daghan kayong salamat. Amo lamang kini padaganon diha sa ubos, so pwede po na ninyo makita para padayon ninyo nga ma-view, no? Kanang ato ang evaluation link. Karon ato ang paminawon ang ihatag nga mensahe sa ato ang mahal nga CLMD Chief nga si Dr. Janet G. Veloso. Ayan. Hello, Ma'am Jan. Yes. Good afternoon. Yes, ma'am. Pahuman na ta, ma'am, sa ato ang unang adlaw sa pakiga timbaya o pakiga tambayayong, tama ba ko? Sa ato ang mga ginikanan, ma'am. Okay. Yes. Okay, so Ma'am Janet, gusto na mo madungog ang imuhang mensahe
sa amua sa amua sa tanan sa mga naglantaw kanato karon. So go ahead ma'am. Imuha ng panahon karon sa pag-istorya. Okay, sa atong tanan, no, maayong hapon. Gikalipay kaayo namo ang inyong pagtigbaya ug ang inyong pagsubaybay sa ato ang gitawag nga training para sa mga parent. Nasayod ko nga busy gud kaayo mo, napod may mga concern sa inyong matag pamilya, pero pinasahi gyud ni nga para among ipaabot sa inyo aron kamo mapahibalo sa atong mga dili man ni kabakuhan kundi mas mapalalum pa nato ang atong pagkiglambigit para sa edukasyon sa atong mga anak. Ako pod isip inahan, naapod ko'y gamay nga anak. Unya, naapod siya sa online modality o bisag unsa pod ko ka busy, naagyoy kuan gyud. Pinasahi gyapon nga time nga akong igahin. Though busy, naagyoy mga butang usahay nga kailanganin gyud nga sakripisyo, pero kining tanan dili ni para sakripisyo sa atong kagalingon kundi para gyud sa umaabot nga henerasyon. Kaya ang ato man gyud gipaabot nga mapadayon lang gyapon sila nga mapa-eskwela o mas makatun pa. Unya karon mas exciting gyud ang ato ang school year kay katambayayong gyud mo namo ug ingon man usab ang mga ate, kuya, lola, lolo ug ang tanang mga miyembro sa pamilya. Ug nasayod kami nga dili lang ni para sa ato ang kaugalingon kundi para gyud sa ilahang future sa atong mga anak. Unya ako pong mapasalamaton pug ko nga ipaabot sa inyo nga sa atong mga pagabuhaton pa ugma ug sa sunod ato pang marami patang tunan labi na para sa mga learners with special needs unya katupong para sa senior high school ug sa madrasa ug ingon man usab sa ato ang indigenous peoples. Unya very exciting no kay naa ni mga radio based nga mga instruction. So very exciting po ang mga modality nga inyong makatunan. Unya mapanghinaot mi nga kini nga mga pagkabuhaton nato mas mapalalum pa ang atong pagsabot sa kung unsa ang katikaran karon sa DepEd o sa inyo pod nga mahimong tampo or ang inyong role. Unya kabalo man gyud ko nga busy pod mo, manghinaot ko nga panalanginan mo sa Ginoo sa inyong mga pagabuhaton. Ug ingon man usab nga ang tanan ninyong mga plano sa inyong mga anak kini dili lamang ilahang makabuot kundi kamong tanan uban sa inyong mga banay ug mga pamilya magkahiusa kamo ug mas mauswagon pa ang inyong kinabuhi ug kamo proteksyonan sa tanan ninyong mga buluhaton ug ingon man usab sa tanan ninyong mga pagtambayayong panagiusa sa inyong mga hepe or mga principal sa tulunghaan or ang atong mga magtutudlo kung unsa inyong panagiusa sa kanila or pakig-alayon sa ilaha dako kaayo na namo nga gikalipay. Og sa inyong tanan, salamat kaayo og daghan tayong tun-an ta ugma manghinaot ni nga magkita-kita ta. O sige John, murag ako anang nasulti tanan John. Ayan, daghang kay salamat Ma'am Janet no. Of Ma'am, naalang ko napansin din no kay pasalamaton ta kani kay Ma'am Jean V. Rubio. Nasa gi-post dinhi kung actually na maka-encourage siya nga makalingaw pod kay kani realidad man gyud nga nahitabo sa ato ang panimalay no. Kani Ma'am ato ang anas siya kung pwede pa lang magparapol na lang tingali ta para daghan mo participate ugma. Kugihan mangani ko magtutok tuwid kanina ba para sa akong anak o di ba? So kana di ba kay magtuplok-tuplok gyud bihitaw ta sa tutok tuwin. Tama yun, Pero sir. wa jud ko katry ana. Nare-rate lang ko good pero wa gyud ko katry. Ayan, so kani wala mi premium nga cash nga mahatag pero naatay load. Naay load nga ihatag sa mga winners ganina sa padula ni Ma'am Gemma. Pero kato kay pahalipay lang pero
ang labaw na tong premyo ani kung ato ang mga bata, ang ato ang mga anak, makita nato sa pag-abot sa panahon nga sila successful gayud kay unang-una nakabalo sila mobasa og musulat ug dili gyud kini makuha ni kinsa man o sa bisag unsa man kung ang ato ang mga anak matudloan natong sakto. Ug kami sa Department of Education nagapaningkamot pod nga matudlo namo og unsa ang dapat namong matudlo kay maunang amo ang gisumpaan nga tukulin, pero ang pagpadayon kung sila wala sa amo ang mga classroom karon parehas ana karon nasa inyong mga panimalay ang pakiga duyog ninyo sa amo ang inyong pagtabang ninyo sa ninyo sa amoa dako kung bili para sa amoa nga mas lalo pa nating mapabilis, mapadali at saka mapabuti mapag-ibayo ang ating pagtuturo at paggabay sa ating mga anak o estudyante natin. Ayan. Okay, daghan kay salamat no sa tanan. And of course, murag nasulti naman sa ninyo tanan no. Ako lang po di special mention magpasalamat sa pod ko sa ako ang principal kay nisugot nga mobiyahe gyud ko no. Thank you so much of course to my principal Madam Mirna Evangelista Purificacion of Panabo City Senior High School. Og inubanan sa ako ang mga teachers din ha po daghan kay salamat sa mga nagpanguna ang team parang Ayan, nabalik na ako. Yan. Ganito talaga no, pag live. Pag live. Opo, Ma'am Janet. Ganito talaga pag live. Sige. Yes. Ayan. So, salamat na nakabalik yung tadayon po o pagpasensyahan po ninyo no kay naagi tayo mga interaction ngayon ani pero sa makausap pa daghan kay salamat sa pakigudoy ninyo sa amo sa day 1 pa lang ni siya pero unta dili lang kung gamay lang man among nahatag sa inyo mas mapadako pa na ninyo kay of course ang ato ang mga ginikanan kay naman po na sila mga estratehiya unsaon pagdala sa ilang mga anak kami saludo mi sa inyo mga ginikanan kay ang ato kanipod ato ang mga kaubanan po din sa DepEd mga ginikanan na po ni sila ako lang ang murag dili pa pero nato pagumangkon tulo so, sa future yes puhon-puhon o makalingkawas sa ating pandemya basig makakita na ko kuan din ha bitaw tama sir. Yes. Oh, thank you so much. And of course, Ma'am Jan, Ma'am Jane, and Ma'am Gemma, kay magsugod na sa atong countdown. Kay of course, ang atong mga ginikanan, kay mag-ano pa po din sila, no? Mag-prepare pa po, kay tingpanihapon. Maglaba. Apay manglaba, ana. Of course, kita po, kay manguli po ta, kay layo ba atong narabay ta sa opisina no niya, biyahe pa ta, so daghan kay salamat pero of course dili nato na siya humanon nga wala tay pag-ampo nga pagabuhaton gisugdan nato ang adlaw sa pag-ampo so karon ginaawhag pud nako ang tanan nga mag-ampo kita sa inyong mga screen pwede mo maminaw para basbasan kita ang tanan sa mga sumusunod pa nga mga adlaw. Sige po, mananalangin tayo. Panginoon na aming Diyos, maraming salamat po sa gabay at patnubay na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat dakilang Ama, ginawa mong matagumpay ang unang araw ng pagsasanay at oryentasyon para sa aming mga magulang. Bagamat dakilang Diyos, pagal ang kanilang katawang laman sa maghapong paggawa. Ganun din po dakilang Ama, marami din po silang gampanin sa kanilang mga pamilya. Subalit o Diyos, sa ganitong pagkakataon, sila'y nakapiling namin at nakasama. Maawa ka po sanang patuloy mo silang basbasan ng mabuti pang kalusugan. Pakilayo silang lahat sa lahat ng mabibigat na karamdaman upang patuloy din silang maging gabay ng kanilang mga anak sa pagtahak ng mabuting landas ng buhay. Kami naman po sa Department of Education, patuloy mo rin po kaming pagabayan ng banal mong Espiritu Santo. Ito'y makatulong na sa amin, maging gabay po namin sa patuloy din naming pagganap ng aming mga tungkulin.
Dakilang Diyos, basbasan mo po nawa ng mga pagpapalat biyaya ang mga magulang na patuloy na nagtatrabaho at nagsasakripisyo para sa kanilang mga anak. Lahat po ng mga magulang sa buong mundo na nanunood sa amin, ganon din po ang manunood pa sa amin. Maawa kang patuloy mo silang basbasan at iligtas sa lahat ng uri ng kapahamakan upang patuloy din sila naming makasama sa paghubog ng aming mga kabataan. O Diyos ng langit, espesyal din po ang araw na ito para sa aming Regional Director. Maawa ka po sana, dakilang Ama. Hindi man po namin siya nakapiling ng personal. Sana sa panalangin ito na ipaabot namin sa iyo ang aming mga mithiin para sa Kanya. Maawa ka sanang patuloy mo pang palawigin ang Kanyang buhay at basbasan ang Kanyang pamumuhay. Patuloy pa siyang makapanguna sa buong Rehiyon 11 bilang aming ina, dakilang Diyos sa buong kagawaran ng edukasyon sa buong rehiyon. Sana po ay maging patnubay pa siya at gabay namin. Lagi mo siyang pagkalooban din ng inspirasyon ng Kanyang buong sambahayan. Higit sa lahat, ipagkaloob ang mabuting kalusugan. O Diyos ng langit, patuloy muling kaming basbasan lahat po ng nangunguna sa ganitong aktibidad. Batid mo ang sakripisyong pinagdaanan din po namin. Maawa ka sanang pakibanalin mo ang aming layunin. Ganon din po, O Diyos, panatilihin mo po ang kababaang loob sa bawat isa sa amin. Sa buong panahon pa ng aming mga pagsasanay sa susunod na mga 2 araw, ikaw nawang bahalang mag-ingat at magbasbas sa bawat magulang, sa bawat mga anak na aming makakapiling at kaming lahat na nasa training management. Ikaw na sanang bahalang magpala sa bawat isa sa amin at patawarin kami sa lahat ng nagawa naming pagkukulang at kasalanan sa tanging pangalan at karapatan ng Panginoong Hesus, dakila po naming tagapagligtas. Amen. Ayan, maraming salamat po muli sa inyong pakikisama sa amin at muli po ito si Mr. John Aguilo ng Panabo City Senior High School na patuloy na nagsasabi sa inyo maging inspirasyon po tayo sa bawat isa dahil kayo po na aming mga magulang ay kayo ang aming kaagapay para po sa pag-unlad ng buhay ng ating mga anak sa kinabukasan. Ayan po, maraming salamat po muli at magbibilang na po kami. Ingat po kayo kung ano pa po ang magampanan at gawain pa. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Magsisimulan po tayo magbibilang sa 5, 4, 3, 2, 1. Bye-bye. God bless you. Bye. God bless. Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan LCP. I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region.